Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Pamela. 28 years old ug living in Chucho. Dili lang ko mag-mention sa mong place for our security and privacy. I'm sure nga kitang tanan na hook og familiar kaayo sa fairy tale nga Beauty and the Beast. Daghan ang ningon nako nga pang Beauty and the Beast daw ang kaginamo, kay daghan daw ang mamuot ug daghan ang kilikon. Daghan pod ang mahadlok kung mag-storytelling nako sa mong kaagi. Ang nakaapan lang namo, walay palasyo si Beast ug pobreng makaluluoy. Bitaw. Usaday ko ka OFW sa Japan for 3 years. Pero kinahanglan ko muli sa Pinas kay nasakit akong papa ug walay mo bantay. Puros may mga abroad sa akong mga igsuon. Ang usa ka uban nako ug ang usa kay OFW pod sa Dubai. Ako na lang ang wala pa yun na minyo. Maong ako ang niundang ug nipauli dinhi sa Pinas. Not knowing nga nagpaabot na di ay ang ako ang Beast. For 3 years nga wala ko sa mga lugar, daghan na kaayog mga bag-ong nawo nga wala na ko makailang. Ug usaana ang ginatawag nila berdugo. Alias palang daan murag mo tindog na imuhang tingkoy. Kanang mag-imagine ka nga naglakaw ka nga wanay ulo. Bitaw. Creepy kay siya alias maong na-curious kog maayo kung kinsa nang berdugo. Ingon nila nga daghan daw ang mahadlok ana kay sipokon daw gutom. So gi-imagine pod nako nga og magbinuang ka, maglakaw gyud ka ngulay ulo. Diha po'y miingon nga naa daw na siya'y kaso nga gidaganan kay gikan man na siya Mindanao. So gi-imagine gyud nako nga isugon gyud kaayo. Tiaw bay gikag basilan daw. Buska gyud atong nervous system aning binuangan. Dayon tabok-tabok daw po na siya sa Mindanao nga puro sa mga lugar nga daghang gyera. Walay nakahibalo sa iyang trabaho. Misteryoso kaayo ang gitawag nilag berdugo. Nakaingon na lang ko basig superhero ni siya na ay superpowers. Kauban sa mga Avengers. Bitaw. Well, nagatiman kong papa naghimo og business nga litsunan. Manok ragud pod. Tapit sa balay rapod nako ang gipatukod ug nag-hire kog tindero aron igo lang ko magkuha og gali. So ako ra may namaligya og lechon sa duol. Ming boom dyan. Patok kaayo akong lechonan nga business. Halos ihawo na nako ang mga hiniktan nga manok ni papa. Kay kanunay nga sold out akong tinda ug daghan pang nagatang. Hangtod sa niabot yod ang adlaw sa pagkita namong berdugo. Di ako sa lechonan ato, tambay-tambay og chika-chika sa akong mga customers. Dayon dihay motor nga niabot nga makabuhi og patay ang kabanha sa tambutso. Natingala ko sa akong kaistorya kay murag sigbin nga ni kalit og kawala. Diha na dahi sa akong tindahan ang gitawag nilag berdugo. Pagtan-aw pa lang daan ako, nakaingon yun kog Ginoo ko. Gusto pa kong mabuhi. Ang berdugo nga ilang gitawag kay long hair. Taman sa baga, pero kagkag nga murag wakwak nga gikan ni lupan. Tapos bungoton og murag turko nga walay liko. Kunya ang t-shirt, Diyos ko, mura nagtrapo. Hinlo pa siguro gani mo ang trapo. Nakaingon siguro siya uso pa kaayo ang dirty look karon. Pero pagtanaw na ako sa sapatos, Nax, branded. Wala layla ba? Kayon gani ko og maobani ang nawad-ag pangisip sa mong lugar nga sigig lakaw-lakaw sa kalsada nga magdala-dala og sako. Ang bitaw. Matingala kag asa siya nga kalasangan gikan. Ug ang nakahadlok ba gyud niya kay taason nga pagkatawo og busok og lawas nga murag og mubangga kaniya ma-flat gyud ang imuhang ilong. Ug na siya'y tato siyang bukton, paingon siyang liog nga murag dragon. Kulang na lang ang Dragon Balls ug si Son Goku. Sumod ay nailahang gitawag nga berdugo. Kay murag mao'y leader sa mga badlongon sa atong katilingban.
Sumoto nga kuyawan po kog nagtanaw niya kay basig ikalit lang og tuwad akong lechyonan. Manglupad o niya ako ang mga lechon manok. Mo nang gi-entertain yun ako siyag maayo. Nga murag VIP. Ako siyang gingnan. Hello sir, good afternoon. Pilay mo order. Ito bag si Berdugo. Nga isa ka manok. Ito bago nga, okay sir. Wait lang gamay sir ha. Kaming na imuhang lechon. Dayon gisigahan akong mata akong tindero kay kinahanglang dalion niya. Ang tindero po na ako ang kailang Berdugo, gikatunga aragtad ang lechon, dayon diretsog putos aron siguro dalira mo man. Ako nga nagunahuna nga basig mo balik ni og ipakaon niya namo ang tibok lechon kay wala na tadtara og maayo. Motong gisigahan akong mata akong tindero nga ipausog. Pasalamat na lang ko nga wala napil og tadtad ihang kamot kay paspas kay siya nakatadtad. Unya si Berdugo sa gawa, sige na siyag sigarilyo. Mura yun og tulisan niya naghuwat og nga biktima. Ug napoy manglabay, musangpit kinaniya nga Berdugo. Damiingon ko nga, sir, di ana imong order. Mitubag siyag, salamat. Sabay buga og aso sa sigarilyo. Nakaingon gud ko nga lang cancer gyud ang motapos aning tawanan. Sa moto nga nakaginhawa ko paglakaw niya. Pasirit siyang motor nga makabuhi og patay. Ilado kay si Berdugo sa mong lungsod kay hadlok lagi og porma. Nasundan pa yun to nga nagkita mig usob ni Berdugo. Dihang nagpaayo ko sa kong motor kay hinay mo kagat ang brake. Basin unyag musutoy unya ko sa langit pa. Dayon nakulbaan ko kay diha man si Berdugo sa siya. Mekaniko di ay ang trabaho. Mo di ay nga dirty look. Pero dili siya ang tagiya sa siya. Sumoto nga siya ang check up sa kong motor. Nakataples si Manong kita kayo ang dragon. Kulang na lang jud ang balls. Bitaw. But nice body. Pero masungot ko magtanaw siyang pinugngan niyang long hair ug siyang bungot. Nakaingon siguro siya gwapo kay siya ana. Pero dili siya gwapo. Mura noon siya karaang tao. Dugay kay siya ayos sa kumotor. Kaya napa daw laing diferensya. Break raman untay to'y nakita na kong problema. Gibarikos na gyud kog tinindog kaya wala ko'y nakita ang lingkuranan. Itindog siya galit o kaingon kog humana pero nikuha ramanday og lingkuranan. Then gihatag na ko kay basig usang adlaw pa siguro siya mahuman. Sumoto nga nilingkod rapod ko, huwat og kano sa siya mahuman o guba sa kumotor. Bitaw. Og sa dihang naabotong tag-iya nga kaila rapod na ako. Nga si Manong nga tag-iya, ikaw man day na day Pamela, kanus araman ka na kauli. Tabag ko nga, dugay na nung ay, nakuta na siya kung naminyo na ba ko. Ito bag rapod ko nga wala pa yung taon. Tamiyan, si Manong, pag minyo na ay, sayang ang kagwapa ni mo. Medyo na-fluttered po ako ang heart. Tumintubag ko, nga base na akay ikareto dihanong. Then may katawa ko. Then mitubag si Manong, daghan. Kani si Berdugo, ulitawo ang po ni. Hapit sud ko makatindog sa lingkuranan pag ingon ni Manong. Diyos ko, di pa ko gusto matigi. Samot payod nga ni tanaw na ko galit si Berdugo. Day ni abot og tanaw sa kong legs. Kay ga-short raman ko nga murag gusto na lang kong mulupad pagawa sa earth. Ikatawa rapod ko bisag walay katawanan kay gikulbaan nagmayo. Taniana ako nga, bitaw nungoy, layo pa ng minyo ay nagsakit pa si Papa. Mayo na lang gani kay nausab ang topic na mo ni Manong. Basig unsay mahuna-hunaan aning Berdugo. Hangtod sa nahuman niya og ayo ko ang motor. Nakapasalamat yun ko kay makagawas na ko sa hell. Then mayon si Berdugo nga testingi daw padagan. Dayon mi okay rapod ko. Pagsakay na ko sa motor, buang na yun nga di na ko kamako mo paandar sa motor. Dugay yun ko nakapaandar kay diha si Berdugo sa kong kilid. Basin bag kalito naragsignit akong liyo. Dahil igawas ko sa shop o ipadagan ako sa kalsada ang motor o okay na ba ang brake. Si Berdugo nagsindi na pudog sa gerilyo dahil nagtanaw na ako. Mo nang samot yun nga gipangulbaan ko nag-drive.
Then mayon ko nga okay na. Salamat kayo. Then mayon si Verdugo, bayad nimo. Nakaingon siguro siya nga magpasutoy kung walay bayad-bayad. Bitaw. Sumoto, tungod kay gilamian siguro si Verdugo sa kong lechon. Sige nagbalik-balik og palit sa lechonan ako. Mura gid siya rich kid ay. Lechon kanunay sudan. Di siguro mabuhi og dili makakaon og lechon manok. Mao nga halos daghan na ang nakabantay noon nga kada adlaw na magpalit og lechon si Verdugo namo. Den mingon ang tindero nako. Nga te, ngano man na si Verdugo nga kada adlaw naman na mo palit og lechon dere. Mitubag ko nga, di pa tana. Kada adlaw dili tama 0. Tubag ang tindero. Di oy, basig nakaangay na nimo ba? Tubag ko nga. Saba di Alberto. Ako noon ang tadtaro na imong baba. Matinuod pa lang na. Tungod ana, nakulbaan noon ko nga kanunay nang mopalit si Verdugo sa mga lechon kada hapon yun na. Mao na og madungog na nako iyang motor nga makabuhi og patay. Mulayas nako sa kong lechonan og mutago. Pat diha yoy time nga nakuratan ko kay nikalit og dugho sa kong lechon nga wala nagdala siyang motor. Mao na nga wala ko nakatago. Miyon si Verdugo nga lechon usa. Tubag ra pug kog okay sir. Bingon si Verdugo, ikaw tagayan ni? Itubag ko yes sir. Tinungtan na si Verdugo kung okay na ba ako ang motor. Dayon nagpasumangil ko gusuat-suat pero naundang ko sa iyahang pangutana. Unsay connect sa akong lechonan og sa akong motor. Si Alberto nga akong tindero hapit na makautot sa sigig pugong og katawa. Itubag ko nga okay naman po. Dinautan na si Verdugo, asa ka sa Japan gikan? Mura na yun og matuk-an si Alberto kay sigig pugong og katawa. Labon ako kay nahadlok nag-asa pa dong iyang pangutana. Basin sunod pangutana niya kung gusto pa ba kong mabuhi. Mitubag pod ko nga sa Nagoya. Dinautan na si Verdugo kung asa na dapit. Nakapangalot na lang ko guway katol kay murag naara sa Pilipinas iyahang pangutana. Tumitubag ko nga naman, madto kag Japan sir? Tubag si Verdugo, nga dili man, nangutana lang ko. Itubag ko nga, tuwa man na sa Google Map. Sa moto nga wala siya kating, mapod siguro kahibalog asa dapit ng Google Map. Bitaw. Pero mao jud to nga kada adlaw gyud nga makita akong Verdugo kay avid fan gyud kay siya sa kong lechon. Nagplano na gani kog tagaan siya loyalty award tungod sa way puas niyang pagpalit sa mga lechon. Pero usa ka adlaw nakalitan kog maayo sa akong nakita. Kay ang loyal customer namong si Verdugo kay Mr. Suave no more. Nakapang shave na. Naniga mo mga mata sa mong nakita nga milagro. Like what the F? Bisag long hair gihapon, guwapo man day siya. Wala lang na-emphasize sa una kay maka-discourage lang yun iyahang bigote. Nakaingon ko, Vanisu, ikaw ba yan? Bitaw. Kay ang long hair niya, dili nakalkag, nga mura gikan ng wakwak. Nagkaila na yun siguro sila ni Palmolive o Crimson. Bagsak na bagsak at sumusunod sa galaw. Naulawod akong hair. Yan mingon si Verdugo, lechon usa. Tubag ko nga, yes, coming. Yan mingon akong tindero nga si Alberto, gopuhang Verdugo eh. Tubag si Verdugo, salamat. Tinungutan na si Alberto kung asa dapit mamisita si Verdugo. Mo nang gisipaan akong tiil ni Alberto. Moingon pa lang og ako. Manglupad o niya ning akong lechon manok. Pero, mura ko gilungguan og liog kay pagtanaw na kong Verdugo sa kuaman straight nga nitanaw. Murag ni straight man ako ang mga intestine sa kakulpa. Umingon si Verdugo, wala man. Bagong porma na pud ba. Sumoto nga nawasan ko paglakaw niya. Kaingon kog mamisita yun ako. Kay mulupad yun siguro ko dayon pabalik sa Japan.
Nakauna-huna gani ko magsira na lang sa hapon aron dili na siya mo na. Pero mabankrupt pud ko kay sa hapon man halinon ang lechon. Bitaw. So kung gibuhat, dili ako ang mobantay sa akong lechonan og mahapon na. Anan ako mobalik og ting-close na sa tindahan sa gabi. Mangita kog laing lingaw sa mua, so nakanegosyo noon kog ice candy nga fruit salad. Patok pod kaayo kay syempre gwapang nagama. Bitaw. Ibutan ako sa akong lechonan akong ice candy. Nga 1 week yun kong wala makita ni Berdugo kay dili na kumudong sa tindahan og hapon. Dimingon akong tendero nga si Alberto. Ngate, duda na yun kong Berdugo ba nga nakaangay yun nimo. Tubag ko, nga naman pod. May tubag si Alberto nga dili na lechon paliton. Ang imo na ang ice candy. Tubag ko nga, wala na siya mapalit og lechon. May tabag si Alberto nga wala naman. Ice candy na pod nimo ang sige niyag balik-balikan dere. Murag buang lagi. Bagi sa igporma niya ice candy ang tirada. Tag na pulo raba paliton. Then may katawa siya. Then may tubag ko, ug magbutang og kinagod nga lubi anim. Paliton kaniya. Tubag si Alberto, nga bisan pag ininit tubig imong ibalikya. Sure ko mo palit gihapon na. Sumotong ako pod nagduda na gyud aning Berdugo kay ug makatan-aw na ako mura man gyud kog bughapon. Mo na nga ni samot noon kog kahanlok. Manlimbawot akong balhibo nga mag-imagine nga mauyab na ako siya. Unya ilambos ko niya sa ligi kung dili siya makascore. Bitaw. So padayon lang gihapon ko nga naglikay niya kay sure ko nga ako gyud iyang target. Sige pod kog ampo nga ilayo ko sa mga panuway. Then one day, padong ko ato og wedding sa akong Jamaica. Nakadress ko kay formal wedding man ila. So kinahanglan yun nga formal attire ang suot. Sumoto nga nag-drive ko sa akong motor nga nagkayab-kayab akong dress nga naka-high heels ako. Diyan ako sa highway sa nadungog nako ang makabuhi og patay nga tamputso. Sige akong mata pagtanaw nako sa side mirror nga nagsunod man nako si Berdugo. Naka full face helmet pa with his dancing long hair. Bisag nihinay nako nagsunod gihapon siya nako. Taghana kayong ni overtake namo pero wala yun siya mo bulag sa akong likod. Sumoto nga gipakusgan pabitaw na akong padagan. Niya ako na pod ang ni overtake sa man. Pero minatay yun. Nga ni pakusog man pod si Berdugo aron masundan ko. Murag naami sa action movie. Maayo kay gamay ray sakyanan. Pero aron ma-sure, ni padaplin ko og ni hunong kadali. Pero nakuyawan yun ko kay ni hunong man po na sa akong atubangan. Tinuta na si Berdugo, nganong ni hunong man ka? Tubag ko nga, ikaw, nganong ni hunong man po ka? Mitubag ko nga, hoy, nganong isundan ko nimo? Mitubag si Berdugo, asa di ka pa dong? Muslim ba? At mitubag ko nga, oh, Muslim ba ko? Ngano man, mauban ka? Itubag si Berdugo, nga okay ra makani akong suot. Ang kaamaw na lamang yun. Abi kog mahadlok og simbahan, kay basin unyag masunog siya. Sa mga tong gipasagdahan na lang nako siyang nagsunod nako, nga mura kog naay escort. Ug muhinay ko, kay muhinay pod siya. Ug mapakusog pod ko, magpakusog pod siya. Murag ikog nako. Hangtod, niabot ko sa simbahan. Maayo kay wala ko nalit. Timingon ko nga, attend kog kasal, kuyog ka. Tubag si Berdugo, pwede man ka. Mitubag ko, nga syempre dili, naki-invitation. Salamat sa pagkataon. Sumotong wala na ko nilingi niyag bali. Straight akong direction sa simbahan. Sa nagsugod na ang ceremony na curious na noon ko, nilakaw ba siya? Wala noon ko nahilo na. O gusto na akong mahumana ang kasal sa akong Jamaica. Paghuman sa kasal, imbis sa kinasal kumudong, nipadong no na akong tiil sa pultahan sa simbahan. Aron mahibalaan na ako ni uli na ba ang Berdugo. Pero ambot ba nga nung naluya ko gamay, pagkakita nga wala na siya sa akong gihunungan. Sumoto nga gabiin ako nakauli, gikan og kasal. Siguro mga 10 PM na to, kay nadugay og chika-chika.
Nag-drive na pod ko sa highway sa dihang naay ni kalit og overtake na ko. Sa long hair palang daan kahibalo na kong si Berdugo. Nag-unagid siya nako og wala yud ko maka-overtake niya. Nya ako na pod iyahang gipasunod-sunod. Lami yun tirahan ang ligid, kanang i-bullseye dyan. Nya ibisan nilapas na siya sa iyang gipuyan, wa yun siya muhunong. Ni diretso pa jud padong sa mong eskina, paingon sa mong balay. Kaingon kog muhunong na siya tungod sa mong balay, ug naguna-huna na pod kog unsay akong ipangutanan niya. Pero sa way pagpananghid ni sutoy man diretso si Berdugo. Wala may hunong o gilabyan ra among balay. Natingala yun kog maayo og naunsa to siya. Sa wala pa nauso ang plantita tungod sa pandemic, solid na yun ko nga plantita since birth. Ganahan kay ko og mga bulak, parehas mi ni mama, nga nipahulay na po. Napuno yun amo ang balay o mga tanom og daghan sad kog collection nga mahalon nga mga bulak. Gikan ko nagpalit atog bulak, dayon nihapit ko sa litsyonan. Dayon ianha pod si Berdugo, gasunod rami. Nipalit na pod og litsyon kay nahurot na ako ang ice candy. Dayon bugat man kayo ang bulak kay naamay kaang. Mga tong inan si Alberto. Palihog na lang kog arsa ni Alberto be. Adto sa sulod na ako ibutang kay bugat kayo. Maputol akong bukton ani ba. Tubag si Alberto. Oh, dad-on ra nako na unya adto te. Pero nakurat kong Berdugo kay niguho man yang ulo sa tindahan ug gitanaw ang bulak. Then mingon si Berdugo, di man ka kadaw na dong, bugat man na. Pero miingon rag okay ra si Alberto. Then mingon si Berdugo, pwede man pod nga ako ray arsa na, waan po ko'y gibuhat. Pero may tubag ko nga, ay ayaw na, maikog punta, si Alberto lang ani. Pero gipaningot ko og taman kay si Berdugo diha naman sa akong atabangan o giarsa og kalit ang bulak. Effortless. Kaingon kog ilambos ako. Damingon si Berdugo nga panagsarar ba ko buotan. Dayon nilakaw siya padong sa mong balay. Murag mulupad yod akong espiritu sa kulpa kay nakahinumdum kong dali era daw ni masuko. Nisunod na lamang ko niya pasulod sa mong balay kay basig ibundak ako ang tanom. Si Papa nakurat pod kay diha man siya sa terrace nga nagpahuway sa rocking chair. Damingon si Papa, nga Denver, nasa laag mali ka ani. Nangutan ako kung kinsay Denver. Then mingon si Berdugo, kumusta naman ka tay? Tubag akong Papa, nga di alagi, maglisod naglakaw-lakaw. Wala ko na-inform nga magkaila day si Papa o si Berdugo. Og nindot di ay og name ni si Berdugo. Close di ay silang do. Moday nangisog nga maoy mahatod sa pula. Main topic nila ang manok kapang sapong. So garol kining duha for your information. Paglakaw ni Denver dito ko nangutanan ni Papa. Ingon ko nga, Pa, kailan mo adtong Berdugo? Tubag si Papa, nakauban ako iyang Papa sa una sa didto pa ko sa Mindanao. Tanong-tana ko kung anong naabot siya dire. Mitubag kong Papa, wala naman siya pamilya sa Mindanao. Yan na naman sila'y paryente dire, mao nga dire na lang ba siya ni Puyo. Danungutan ako, nganong gitawag man na siya Berdugo. Dinayon akong Papa, nga miyembro daw na siya. Pero taas pa ang istorya sa akong Papa. Nasya kog taman sa kunibalan. Mo di ay nga Berdugo yang alias, makapanguro. Basta dili lang nako i-state ang details, but klarohon nako nga wala siya gidaganan nga kaso sa mga authority. But na lang siya special mission kaniadto. Charot. Agent X44 ang pe. Bita. Karon ni puyo na siya malinawon sa mong lugar ug miikya sa kamatayan. Sa nahibalaan ako nakaingon ko og dautan or maayo siya nga tawo. Mudapig siya sa dautan ug mudapig pud na siya sa maayo ug naay pagka-traidor iyahan trabaho. Kaila kay si Papa ni Berdugo aside sa pareha silag panit nga mga sugaron. Buhat daw po na ni Papa sa una. Pero dali ra siya ni undang. Kay mura na daw kag patay nga naglakaw. Kay suod man daay si Papa ni Denver. Dili na ang akong litsyonan iyang target place. Kundi sa mua na yun nga panimalay.
Grabing galawan nga pang Agent X44 gid. I-sure una ang area, usa mo sulong sa main target. Makuyawan na lang ko nga naa siya sa mong T-race nga nagsige og himas og manok ni Papa, kay parehas lagi sila panit ni Papa nga mga sugarol. Diyan diha to'y time nga busy kog arsa-arsa, balhin-balhin sa akong mga kabulakan og asay nindot og pwesto. Sa dihang nakuyawan ko kay gikalit og kuha ni Denver akong gidala. Tinangutan na siya, asam din ibutang. Mitubag ko nga, ha? Ako ra, kay maghuna-huna pa kog asa ibutang. Then mitubag si Denver, nga sige lang, paghuna-huna sa. Tubag ko nga, ay, ani ra day ni, di na lang day na ako ibalin. Salamat. Then miingon siya, ngayaw kaikog na ako. Mitubag ko nga, waman ko maikog, dili na lang yun na ako na ibalin. Okay? Sa mo tong ibalik po niyag butang ang tanom og nibalik siya adto ni Papa. Makuyawan na yun ko aning Denver ba. Basig kadugayan, malambusan yun ko kaang. Padayon na pod ko sa balinbalhin nako kay nabisi na pod sila istorya ni Papa. Sa nakadungog ko nga naghisgot na sila nganong wala pa naminyo si Denver. Hinahinay kog duol sa bintana aron maminaw og pasumangil og pahingot to sa ako ang tanom. Naman po'y kortina maong dili klaro sa sulod. Tinmingon akong Papa, nganong wala man po ka nagminyo, aron di lang manok imuhang gunit-gunitan. Tubag si Denver, nga paligitay, ngita pa. Yan si Papa nga, kadaghang daga ni, pila na gani edad ni mo. Tubag si Denver, nga 33 na ligi. Mitubag si Papa, sakto na kaayo magminyo. Kanina lang daga na ako diri. Hapit jud nako malarot akong tanom sa kakurat. Wano kay balog unsay tubag ni Denver kay ni daga nako sa kwarto. Nahadlo ko siyang tubag. Wala jud ko ni gawas hangtod sa nilakaw si Denver. Ug nihapit pa siya sa mong lechon ug nagpalit na pud siya og lechon. Mao nga wa jud ko nasayop nga si Papa ang ni-confess nako. Si Papa, aday, niangay man day nimo si Denver diay. Tubag ko nga, ha? Ingon siya pa? Tubag kong Papa, mamisita daw siya nimo ugma. Sumoto nga murag gusto na lang ko molayas palayo sa earth pag ingon nga mamisita na ako si Denver. Wala ako katulog anak pagkagabi unsay akong buhaton pag-ugma. Sukat-sukad, wa pagyud ko masuwaye anang pamisita sa balay. Pagkabuntag, kinasayuhan kay ko ni mata og yunahan pa nako ang mga manok nga wala pa ko'y tulogan. Og nakit-an na lang nako akong kaagulingon nga naan ako sa salon nga nagpariband, nagpa-manicure og pedicure. Digid ko anang di ko ready. Di man sad ko excited aning dagwayan. Di ko ganahan niya sa una, pero pag-confirm nako nga niangay gid siya nako. Dili ba day pwede nga mo change of mind ko? Sa moto, nga pag-abot sa balay, bungkag tanang sanina nako kay naglibog kog unsay akong suoton. Mag-kimona ba ko or mag-ninja attire aron mo bagay siyang pagka-Agent X44 ambe. Bitaw. Sa moto nga gabi daw siya mamisita ingon si Papa. Mao nga wala nako mahiluna pagkahapon. Sige na kog tabok-tabok sa lechonan og sa mong balay, kay tan-awon nako nagpadong na ba si Denver. Pagkadungog na ako siyang motor nga makabuhi og patay, nikalit kog dagan sa balay. Gikulbaan na kayo ko. Pero diretso sa samin og nag-retouch. Itawag na ko si Papa kasya'y una mo atubang pero pagtanaw na ko, si Papa puwerteng hago. Nakatulog sa rocking chair. Dayon, diha na si Denver's tindahan. Kay kusog kag ingon si Alberto, nga berdugo. Naglibog na gyud kog unsay akong buhaton. Maong pasumangi lang kog spray sa mga tanom. Pero hapit jud nako mabuhian akong gigunitan nga spray kay pagtungan ni Denver sa mong pultahan. Naa na po'y nahitabong milagro. Bag-ong gupit si Berdugo. Naka-clean cut. Long hair no more. Di pa siya ready kintahay. Mura na jud kog kasukaon sa kulpa. Aha ka. Guwapom din yung Berdugo og dili dirty look.
Pagtanaw na ko siyang dala, with flowers pa. Pero plastic di ay. Gagi. Dito ko na discourage. Bahalag santa na lang unta to. Basta tinuod lang. Basig plastic lang po di hanggog maba. Bitaw. Balik na lang kog tanaw siyang bagong gupit. Aha ka dyan. Kagwapo day niya. Dili malalis. To the max gyud ang transformation. Naka-jackpot ko. Din mingon si Denver. Ngabiin ni mo. Pwede mamisita. Mura yun ko gituok sa kakulba. Pangkaraang tawo kayo si Bertugo. Panahon pang mampor ang style. Uso pa ba ning tawhana karon? Dan ming tubag ko, sige. Sulod sa diay. Di mo si Denver, nga buwak ni mo. Mitubag rapog kog salamat. Gidawat na lang nako ihang plastic nga rose. Murag pang Valentine sa high school nga ihatag sa maestra. Dinungutan na si Denver kung aha si Papa. Mitubag ko nga natulog lagi. Pukawon sa nako kay manihapon na po. Nikaw na ka. Mitubag si Denver nga na ako'y dalang barbecue. Sa mo to nga gitawag pa namo si Alberto nga murag leader sa fans club ni Denver. Nalanag na yun kog manok pero gikaon gihapon nako iyang dala nga mga isaw, til sa manok, liog sa manok, uguban pa nga parts sa manok. Kami rang tulungan ni kaon sa iyang dala kay bawal na si Papa og manok. Pag man na kaon, nidong ko sa kusina kay manghugas. Pero nidong po na si Denver ug ni Tapa. Ni anak ko nga, ako na ni, adto rakad adto. Tubag si Denver, nga tabanganin nato, aron dali mahuman. Sa mato nga kaming duha ang nanghugas og plato. Char. Pero wala mitingog, siya pa'y nang hinlo sa lababo. Then mikalit lagi ingon si Denver, pwede manguyab ni mo. Hapit na ko mabuhian ang plato nga ako ang gitrapuhan. Murag ni ambak og kalit akong heart. Naglambod na ako ang dila. Tubag ko nga, okay. Then mingon si Denver, nga man kahay masuko. Mitubag ko nga, wala man po. Then may katawa ko. Then ingon si Denver, nga angayan ka si mong buhok. Wala rin din na sayang akong riban. Dahil ni katawa ra kog mingon, nga imo pong long hair na wala ligi. Then mingon si Denver, basig dili ka ganahan anto pa. Lami ligi labayon si Berdugo og plato. Kamao kayo mo dalag pangati. Pugong lang yun kog ngisi bisag giluok kayo akong tiyan. Bisan unsa na lang among topic sa kusina. Nakalimot noon kog magpainom day ko og tambal ni Papa. Dayon pauli na siya sa nangayo siya og number na. Na textmate din may bisag judgment kayo iyahang mga text. Mapulan pa ko gisabot. Then one time, nakita yun nako kung unsa yun si Denver nga nakita yun nako ang Berdugo side niya. Nanguyab paghihapon siya nako. Hapon to, gikan ko nag-withdraw ato sa city. Natingala ko kay dihay duha ka lalaki nga nabantayan ako nga sige yun og sunod nako bisag asa ko mo dong. Nahadlok ko adto kay nagdala ko og kwarta nga 50,000 kay nagpadala pod akong ate sa Dubai pang renovate sa mong balay. Bisan nag-drive na ko pauli, nagsunod gihapon sila. Nya pagliko nako padong sa mua, ni kalitra sila agtuwala. Nakaingon na lang ko gunahuna ra gyud siguro tong gisundan ko. Wala pod ko kaila kay naka-helmet man. Kami ra gyud duha ni Papa ang nasa balay kay dili man stay in sa Alberto. Usahay na kong angkol pero usahay ra po na. Mga 11 PM to matapak ko kay gikan mi nag-video call ni ate. Natingala ko kay nilihok akong door na nga murag pa dong abrihan. Ako amang kwarto ang kinaunahan, una pa ang kapapa. Nang sampit ko og pa, kay basin og si Papa, pero wala may nito pa. Lain na din akong duda. Namugnaw ko nga gipaningon, kay giusban mag-abpari og sa. Dali din kog kontak og pulis, pero pait kaayo kay busy ang linya. Gipaningot yun kog maayo, kay gisikaran naman ang kwarto na. Nahadlok dayon ko kay basig na abrihan ang kapapa nga kwarto. Usahay ra ba kay di na siya malak. Walay laing madayal na ako. Ang ka Denver rejud nga number. Sige ra pud og ring.
Natulog na siya ni, pero wa gyud ko ni undang-undang. Hangtod sa nakahilak na lang ko, kay niingon naman ang tawo sa gawas. Nga aberehin og di ka gustong naay mahitabo ninyo. Pero wala lang gyud ko ni tingog. Naghilak na kog sigig puli-puli og dial sa mga pulis og Denver. Mayo kay dili madalay-dali og abri ang portahan sa mga kwarto. Nalakpod ang kapapa kay gisigihan pag-abri sa pulis. Nakahilak yun ko pagtubag ni Denver sa pikas niya. Ningon si Denver og ilaw. Then ingon ko nga, tabangi mi please. Nay ni sulod sa mong balay ka. Pasig moon sa si Papa. Pakiadto ko sa mga pulis. Then ingon si Denver, ngayaw mo gawas pagpalong og suga. Sumoto nga wa yun ko ni gawas og gipalong lang na akong suga. Wala po nagbanha si Papa. Nagunit na kog baygon nga spray kay ingkasog mo sulod ako yung isprayha na nga murag lamok. Wala yun sila kasulod kay ligon yun ang pultahan ug napoy lock namo sa sulod. Mga unprofessional gid po siguro tong mga kawatana mong wala kasulod sa kwarto. Wala gamitang utong. Taod, nadungog na nako ang tabutso nga makapuhi og patay. Kanya dihay ni kalit og kabuak sa gawas. Grabe na gyud kayo kung singot tungod sa kakulba. Dayon natingala ko kay si Denver na may sunod na nuktok sa pultahan. Pag-abari na ako, nagkadugo ang kamot. Nanungutan ako, nansa man imong kamot? Tubag si Denver nga nag-abot mi. Naduslak na ko tong usaba. Then may tubag ko nga, unsa naduslak? Napatay nimo? Then may tubag si Denver nga hapit kayo og wala ko malupi. Kay bata pa man tog nawong. Katong isa, gigisian lang na ako gamay. Mitubag ko nga, nabuang na maka Denver, huwag mapriso ka. Tubag si Denver, priso po. Sa moto nga gipiyong na lang nako ang kalag ni Denver nga dawaton unta sa langit. Moday walay tiyong si Papa kay tulog kayo, tungod pod siyang tambal. Gikatulgan ra sa akong amahan, wal gisulod mig tulo ka kawatan with intense nga action kay to the rescue man ako ang knight and shining armor. Ambita. Ang sam nito sa gawas nga nakalimtan akog sulod ang nabuak kay gihapak ni Denver ang usa ka kawatan. Unya ang nabuak mo iyang giduslak sa usa, mao naigo daw tong likod. Matud pa niya sa mga pulis, ingon si Denver, wala pa man pod siguro tumamatay sir. Nakadagan pa man. Nakita lang tong tinay. Kaya nakita man ni Denver ang nawong sa usa nga iyang naduslak daw. Siya pa'y ni-sketch sa nawong. Nakurat ko kay napurma yun niya tinuod niya nawong. Mura siyag police sketch artist sa mga wanted. Grabe kaayog memory si Verdugo. Dili matabas-tabas. Unbelievable kaayog. Samot punta nga ma-inlove da. Dayon na-solve rato nga case. Basta buhi pa to iyahang gigisian. Sumoto nga nadalagyod ko sa pagka-extraordinary ni Denver. Bahala na nga pagka-berdugo ni siya sa una. Isamot ko nga na-fall niya nga murag tubig nga dili na ako mapugngan sa pag-agas. Judgmental lang yun ko niya sa una nga feeling na ako tuko na lang ko niya galit. Tungod po to siyang forma nga murag karaang tawo nga gikan sa kalasangan. Ani na, nagplano na ko nga sugto na ko siya. Gi-invite na ko siya nga mananaw mixin. Proud kay kong nag-uban mi sa mall kay outstanding kayo ang forma ni Denver. Gwapo gid siya nga nahinlo iyang forma. Unya nindot og lawas. Kulang na lang ang umiigting na panga. Sa moto nga kaming duha kay nagtapad na sa sinihan. Gikulbaan ako kay sugto na ligin ako siya. First move na ako, gilingkis na ko akong isa ka bukton siyang bukton. Grabe. Murag kahoy. Niambog din ako ang kamot siyang kamot. Murag yun og bato kagahi. Pero bahala na. Gilak na ko amo ang mga kamot. Unya gisanding na din akong ulo siyang bag. Kaya ba naman kayo movie, gitype na lang nako ang I love you sa akong phone o gipakita niya. Dayon gikuha man niyang phone nako o gitype niya, pwede mo kiss nimo. 10 times faster na akong heartbeat. Ako pang gitanaw og layo ba mi sa mga tao. Unya kay nasuok man mi,
gamay ra pod ang nananaw dapit sa mga. Naitawo pero sa tubangan na. So unsa pa man diay, niduol na ko si Denver og ni Kiss. Lasang snowbird. Aron dili masakpan ang sigarilyo flavor. Boy Scout kayo ampe. Pero dili siya bahagbaba. Pero kahawod sa buing ni dala. Pero wala pud ko nagpapildi oy. Abi pa lang dili ka maumugos. Pero wala ko kasagang siyang pang finale sa kong liog yun. Gibutangan ko chikinini. Sa moto, nga nagkauyab na mi ni Verdugo. Almost 1 month pud ko nga nagpakipot. Abi pa lang easy to get na jud kayo. Walay nakahibalo ato except kang Papa o kang Alberto. Pero, wako masayod nga murag tuko day ni si Verdugo kung makatapot siyahang moyab. Mauna nga nahalata na sa halos tibuok kalibutan nga uyab nami. Every afternoon man to siya mo anha sa kong litsyonan sa wala pa mi. Pero, sa nauyab nami, every morning, afternoon, evening, kulang na lang ang don nga mo anha sa ko ang litsyonan kay mga mustaran ako. Kadjalaye. Mura man pud kog masakiton nga tiguwa nga kinahanglang tanduon og naginhawa pa pa. Dinhigid na ako siya nakaila og taman. Dayon, fiesta kadto sa mga lungsod o gusto ta si Papa nga mag-fiesta pud mi. Pero wala ko ni sugot kay daghan kaayo nga nagtrabahon. Unya busy pud ko ana kay daghan gyud na nga customer. Usa pod dili gihapon siya makakaon kay bawal na siya baboy. So mag-unsa ra day siya. Magtan-aw sa among mga bisita nga magsinaw to mga simod o kinahanglan baboy. Ano way. So walay fiesta sa mong balay. Kami ang masulong sa mga silingan. Daghan kay mig bookings ni Denver. Bitaw. Dispiras pa lang daghan na kayo order og lechon manok. Moong busy kay may tindahan. Left and right ang money. Wala na ko kabantay nga diha na di ay si Denver sa kong kilid. Nakurat na lang ko nga naay ni pahid sa akong singot sa akong agdan. Char. Maka-straight og intestines kayo. Pagmingon si Denver nga pahulay sa. Then mitubag ko nga unyara. Busy pa. Then may si Denver nga ako say puli. So wala ko'y nahimo kundi ang mulingkod na lang kay maghuot na misindahan. Init pagyod kayo. Si Denver ang nitabang ni Alberto. Nakapanguros na lang ko kay grabe makatadtad sa manok si Denver. Paspas kayo nga murang nagtadtad siya sa iyang kaaway. Si Alberto gani inisiga ang mata kay basig masipyat si Denver pa og siya ang matadtad. Umingon na muslingan nga Verdugo, adto ta sa balayon niya. Tubag si Denver, nga sige, mananghid sa ako. Tubag akong salingan, nga wa man kakay trabaho karon. Tubag si Denver, mananghid sa ako sa ako ang gihigugma. What the F? Gihigugma daw. Lami na lang musirit paingon sa balay, then manglak sa kwarto og magbukot og habol sa kauwaw. Gisidok gud ko ato. Nagpasumangil nga wala makadungog. Kaluod sa gihigugma nga word ay. Bitaw. Hurot yun among tindaan ng adlaw. Kuyaw kay kog mga tindero. Kay daghan mang ni-invite yun namo. Naglibog pa mi og asa mo dong pero gipili na lang namo akong paryente nga si alias Hamit Ngaw. Motor na ko ang gidrive ni Denver kay di ko ka-feel nga mosakay atong iyang motor nga makabuhi og patay ang tingog. Pag-abot pa lang namo, diha na'y nang gitagay sa gawas. Mao nga sa wala pa mi mosulod, nang hatag daan og instructions ang commander. Maingon kong Denver nga, dili ka mainom. Tubag siya nga, bisag gamay, pahilis ba? Tubag ko nga, wakay salig sa Coke, Sprite o Royal. Tubag si Denver, sige. Dan ako siyang giingnan, nga dili ka makita og away. Daghan rabang palahubog ani ron. Tubag siya nga, og dili kunhan, linaw atong gabi ani ron. Dan mitubag ko nga, istorya ra na sila taman. Palabyar sa pikas dungga ng istorya. Is that clear? Mitubag na lang pud siya go. Muna ako ang gihimong style kay kabaw na ko unsay mahitabo og mahubog siya.
dali ra kita og gaway. Wala pa ko naka-recover adtong balita sa una nga nagginokdanay silag sundang adtong iyahang nakontra sa una sa wala pa ko. Mao nga giayo-ayo gyud nakog putol ang ugat ang iyahang pag-inom. Pagsulod namo abikog sa mga palahubog ra nako siya bantayan. Sa mga babae pud ay. Ako ang nakapagwapo ni Denver gikan sa murag tawong lasang. Nahimo siyang laing version ni Jake Cuenca. Unya, nailaing mo pahimos. Dili ba day malangkat ang mga ulo ani nila? Bitaw. Daghan jud ang naglingi pagsulod ni Denver nga nag-jacket pa na siya ana. Unsa nakahagmag hukas na basig muluhod na sila. Tiningon akong paryente nga samit nga. Nga berdugo. Grabe. Wala ako makaila ba? Mitubag ko nga. Ila-ilaha samit nga. Basig laing tawo ni ba? Den tubag siya nga. Kuyawa kayog kamandag ning akong igagaw ba? Giampuan mang berdugo. Ay syempre, paryente ming Valentina. Bitaw. Ako yun nga gibantayan si Denver ug mutanaw baglaing babae kay daghang gwapa nga bisita si Mitnyo. Nagyoy malangkat nga mata ni ba. Pero so far, wala man pud masaag ang mata ni Denver. Pag human na maog kaon, daghan nagnangagni nga mga panuway ni Denver kay mutagay sa gawas. Bisik og tabi sa kong ante day nananghid nako si Denver nga mangihi. Alang na magpugngan ako. Nalingaw ko sa istorya din wala na ko kabantay nga dugay ni balik si Denver nga nangihi. Lain na gyud akong duda maong nigawas ko. Pagwas nako, mao ang pagsaka niya sa iyang baso. Nakigtagay jud ay siya. Mura nag mga laser ako mata nga nagtan-aw niya. Nakainom na gyud siya. Nainit na gyud og taman ang takore og nagbanha. Imbis kay mukaon pa ko og dessert ato. Nananghid ako ni Mitngaw nga muli. Gipugngan pa ko nila kay sayo pa pero grabe nga init na yun kayo ang tubig sa takore nga kinahanglan na yun nga magtimpla. Kinaan naman ako ang yabi sa motor diretso ko ang mga lakang sa gawas. Niagi yun ko sa tubangan nilang Denver nga nigitagay. Mura siyag natukan pagitan ako. Straight ko sa gate pagawas padong sa giparkingan sa motor. Ako manuoy na hadlock pagawas ni Denver maong nakadagan ko paingon sa motor. Mura kog buang, murag ako na nooy na isa lang. Hadlok magod siyag porma og magseryoso kay straight yun ni mo mutanaw. Dili ra ba magtingog? Murag nigduol kay kaliton rag tangtang imuhang ulo. Sa moto nga ni pasirit jud ko og padaganoy. Pero nasigi akong mata nga pagtanaw na ako sa side mirror, nagsunod na ako si Denver nga nagdagan. Ang Diyos ko. Ako no'y nakulbaan kay murag kusog pa siya mudagan sa motor. Feel na ko, gigukod jud ko ni berdugo sa laing rason. Gusto pa ko mabuhi, dili pod ko kapakusog kay rough road, niyag mabalintong palang ko. Sa moto nga naabdan jud ko niya kay wala ko kapakusog. Ug kontra pa ko niya, hagbay ra kong ni biyahe padong sa langit. Dinmayon si Denver while murag nag-jogging, hunong sa. Tubag ko niya, ako siyang giingnan na ambot nimo, pagdagan pa uli. Mitubag si Denver, nga arsahon man ako ng motoron. Tubag ko nga, arsa ha. Dayon nakurat kog maayo kay niharang man na si Denver sa akong utubag. Nakasinggit ko kay mabanggaan ako siya. Wala yun siya mo lihok bisag gamay. Nakaliko ko gamay pero nag-abot yun ihang kilid ug ang motor. Hinay ra man nooy padagan pero natingala ko kay nikalit og gatumba nga murag na kuyapan. Ako siyang giingnan, hoy buing, hinay ra ganito. Pero wa yun nilihok na flat og kalit sa yuta nga murag nabanggaan og 10-wheelers. Nakuyawan pud kog na unsa na kay nakainom biato. So nidali kog naog sa motor kay tan-awon ako siya. Perte po na akong kurata kay nikalit magbangon. Haka lagi. Abi kog nahimo siyang zombie kay nikalit ra magtindog nga murag na buang. Nibangon ra man og galit og ni adto sa motor og ni sakay siya kay nagdrive. Imbis gay nasuko kog maayo pero tin akong katawa nga mura ko gigitik yun. Kanmingan si Denver, unya sige ra kag katawa na, di ta manguli. Tubag ko nga, noon sa manggod ka? Mitubag si Denver nga di manggod ka mo huno. Gasige ra jud kog katawa nga ni sakay. Nawala nun akong kalagot o gadlo. Pero
hinay kaayo nagpadagan. Mura mig na ay gisundan nga porlot. Mingon ko, maabot ka tarong tuiga sa balay. Tubag si Denver, may istorya sa ta. Tubag ko nga, ug ihunong day nimo, sayang akong gasolina. Mitubag si Denver, waman ka moingon. Lami yun kayong tokpo ni si Denver. Sa mga to nga ni hunong pud siya sa kilid sa karsada, pero wala ko manaog. Mura ramig na ay gihuwat. Then maingon ko, unya, tubag si Denver, nga dugay na manggod ko nga wala kayo. Tubag ko nga, dugay tong tulo ka adlaw Denver. Tubag siya nga, duhar man to ka baso. Tubag ko nga, abi ba nimo, daghan ang namatay anang duhara ka baso. Mitubag si Denver, nga last na to. Huwag ako siyang giingnan nga istorya he. Gipasaliw na lang ako si Denver kay luoy kayo nga murag itoy. Kalami hapak ko na binyag karon pa ko nakaagi og uyab. Matong gihatod ko niya sa balay kay maglakaw ra siya po. Naglalis na pod may kay ihatod unta na ko siya aron dili maglakaw. Siya musugot kay gabi na daw ko mag-drive. Pero nagduda ko nga basig mohapit pag-inom kay daghang panuway kay fiesta. Makuratan lang ko inigbuntag nga tuwa na siya sa presuhan. Nagsiga ang mata kay nakakita na pod og rambol. Sumauto nga aron safe sa balay nako siya gipakatulog. So, syempre, sa sala nako siya gipatulog kay wala pa nahuman ng usa ka kwarto. Ingon ko niya, okay ra ka dire. Mitabag si Denver, okay ra gani guay banig-banig. Tubag ko nga, naman pod ko'y kaluoy no, panuhoto na imuhang likod anang simento. Kay dili pa man ko katulgon ato, diha pa ko sa sala. Nagtan-aw mig movie sa Netflix, pero papansin yun kaayo ni si Berdugo, kay diha siya sa banig nga naghukas og nag-push-ups. Ugod ko nakakonsentrate sa movie og didto ko sa iyahang lawas kilantaw. Pero sa gitutukan ako og maayo iyahang likod og dapit siyahang mga tato, daghang samad-samad og marka. Maong nangutan ako kung naunsa na imong likod. Mitubag si Denver nga agi na nila. Then mitubag ko, unya, dili na ligi ka mo balik adto. Mitubag si Denver nga mo balik og buwagan nimo. Nasikaran ligi na ako iyang ulo. Kamao kayo mo dalag atik yun. Nitugan po na ako si Denver nga init kay siya siyang area aning panahona pero wala siya ni sulti sa rason. Abi ko sa una og permanente ihang plano nga mopuyo sa mong lugar pero nagpabugnaw ra di ay siya. Nakurat ko pagkahibalo nga naapig day siya plano nga mobalik. Naghuwat ra siya og go signal. Wa ko kapugong gyud nga nihila ko sa iyang atubangan. Ako siyang giingnan nga balik yun. Kay musunod yun ko nimo. Ako yun ang mutira nimo adto ba. Tabag si Denver, mundang nabitaw ko. Pero kinahanglan piyud ko nga mobalik adto. Nara ko'y ihatod. Mitubag ko. Nyag dili na ka makabalik. Mitubag si Denver. Daawon yun po nimo ako ang pataying lawas adto. Dan ako siyang giingnan, bahalag mabaho ka adto. Napuno yun ako gapak og kusi si Denver anang gabi una kay aside sa wa siya mutuman siyang saad niya dili mo inom, nahibaw-an na akong kinahanglan nga mobalik pa siya sa iyahang gigikanan. Pero wala yun niya gitug-an nako kung unsay iyahang ihatod og rason sa iyahang pagbalik sa dili pa siya muundang og dili na gyud pakita adtong dapita. Nisalig na lang ko niya nga dugay pa daw siya mobalik og sigurohon niyang linaw na sa mong area og makabalik siya nako nga way tats. So ang resulta ana, natulog ko ba niya sa sala. Pero wala mi nag-atras sa bante, up and down, in and out, or unsa pa dihang makapasingot niya steppings. Tulog rayod og gapos, pawala sa tugnaw. Sayo lang ko ni bangon kay basig maabtan ming papa, basig makamata na lang ming Denver nga gipang bitay na ming do. Napayud ko'y laing na diskubre ni Denver.
Mini reunion to sa mong batch sa high school ug sa beach mi nag-outing. Nananghid pagani ko niya unya ni sugot man pod. Layo to nga beach among giadto kay naa may van akong usa ka classmate. Ang uban kay nagmotor pero wala ko magdala og motor oy. Wala pa ko niabot sa dagat na itom na ko. Mga 2 hours siguro ang biyahe so layo-layo yun. Dugay na ko wala na ka-experience og beach so bikini akong tirada. Nag-two-piece ko. Proud ko sa kong white nga kigot. Halos tanan man pod sa kong kauban nagbikini. Pero lang adtong mga minyo na kay mauwaw siguro sa mga stretch marks. But not me. Nirampa yun ko sa beach bahalag di kayo perfect og body basta flawless lang og skin og white ang kigot. Picture taking dayon nga pang Katrina Halili nga post aron pang Instagram. Sa nagkaon ako sa among gidala nga foods, mura kog natuk-an pagtan-aw nako sa may lupi. Diha si Denver nga nagsandig nga nagtanaw nako. Aha ka dyan. Natuk-an yun kog maayo kay nganong nitungara siya gilan. Sa katingala nako giduol yun nako siya basig naaray parehas niyag pamaro pero siya yun. Memorize kinako iyang lawas og tinindugan. Nakakap, then naka-jacket pa nga maong, ug sapatos, then naka-shades pa. Diya pa scarf siyang liog, nga mura yun siya building nga nasaag sa beach. Pero siyang ingnan, huy buing, nganong niabot makadere? Mitubag si Denver, nganong gapante ramang ka? Mitubag ko nga, maayo gani kay gapante pa ko. Nganong nisunod man ka? Mitubag si Denver, nga waman ko ilingaw. Mitubag ko nga, wakay trabaho. Ibingan si Denver, nga dihay ni pulin ako. Pag short adto kay mohubuan ka na. Dil mitubag ko, maligo pa ko no. Kaon sa adri, giun sa manimo pagkatuod ani. Mitubag si Denver, nga nagsunod man ko ninyo. Aha ka dyan. Nakapangawot na lang ko sa ko ang kigol o wala sa oras. Ikansyawa noon ko sa kong mga kauban kay giapas lagi daw ko og bana. Napungot pagyud ko kay gipugos pa kog short ni Denver kay kita daw ang angay di makita. Igo ra daw wahingon din makita na ang kalangitan. Imbis kay proud kay ko sa kong white nga kigol, gipa short noon ko. Sa moto nga nag-short na lang pud tawon ko pero pag ingon niya pag t-shirt kay lambusan ako siya tawon. Proud kay ko sa ko ang bulubundukin no. Daghan nang nag-mountain climbing ani. Bitaw. Kinaman si Denver, wala na lang ko nakig-uban sa kumaka-batch nga nangalipod. Kauban ako si Denver nga nagpalayo minila. Sa naglakaw nako padong sa lawom, mayon si Denver nga ani rata. Mitubag ko, ha? Mabaw pa kayo, taga-tuhod ra. Then mayon si Denver, di ko kahibalo mo lang. Mao di ay. Murag malumos yun ko katawa, pagkahibalo na kung dili day siya kahibalo mo lang. Delikado iyang trabaho pero dili kahibalo mo lang. Unsaon na lang kang kinahanglan siya muambak sa mga sapa o mga falls kay gigukod. Magdala-dala siguro siya container pang salbabita. Bitaw. Nabuang yun ko kinatawa nga naghunahuna nga magdala-dala og container si Portugo nga ni ambak kay dili kahibalo mo lang. Ilabay siya glawod, mora na iyahang kamat niya. Matod pa niya, wala siya naanad sa dagat kay sa kalasangan siya naanad. Pamandaw falls nga lawom dito. Taong gobat sa diay ampay. So dito ra taon mi nagubog-ubog sa tagatuhod nga tubig. Mura may mga senior citizen, kulang na lang magdala-dala may kabo. Daghan pa yun ang wala na ko mahibalan kang Denver. Mao na nga naningkamot yun ko nga mugawas ang tananiyang tinaguan. Idaghan kay siyag sekreto nga gitago og dili nature niya nga musulti og bisan unsa. Bisan ako nga uyab, daghan pa yun nga walay nahibaluan niya. Kaingon niya, maayo pa daw nga wala ko'y mahibaluan. Pero ako nga curious lagi nga pagkatao. Marites kayo. So ako ang ni-discover. Pat dili lang ako i-detail og maayo, kay malungguan tag mga ulo. Diha to'y time nga nakatulog na po siya sa balay, kay kusog kaayo og ulan. Wala na ako papaulia. Sa kwarto ko natulog, ug nakamata ko mga around 1 AM kay mag-CR. Pagtanaw na ako ni Denver sa sala, kuyaw kay natulog, kay naglingkod man. Kayon kog naglingkod ra gyud, pero pagduol na ko niya, naghagok pa. Bantog rag ni ingon nga bahalag walay banig, kay maglingkod ay siya matulog. Aha ka.
Gitod nako gamay aron matumba pero mura man nag-istatwa kagahi. Pero gisagpa pabitaw nako kay nahadlo ko nagtanaw niya. Pero hapit pud ko malamba sa lingkuranan kay iya akong giwakli. Sakit kayo akong bukton. Pag ako siyang giingnan, ahakaning kalakiha. Patyon ko ni mo Denver. Mitubag siya nga, nganong niabot man kaani. Tubag ko nga, syempre, amo aning balay. Ikaw, nganong naaman ka dere. Sakit yung akong bukton nga murag dili na maisa. Mamatay pudtang wala sa oras. Hadlo kayo og mudol aning Denver og tulog kaayo kay mga rati man dayon. Tingala ko kay wala man to siya naglingkod na tulog nga diha ko siyang tapat. Naghigda man siya ato. Kay matod pa niya nga mas komportable kuno siya nga matulog nga maglingkod. Unsang klasiha nga tawo ang komportable matulog nga maglingkod? O sara ko maingon, what the F is happening to this world? Bitaw. Gipahigda yun ako siya, murag buing. Maglingkod matulog naman untay tarong higdaanan. Kung saan na lang kahaog na ay kauban niya matulog. Matingalag nganong na ay budha nga nasaag. Diri ni sing in sa kuha nga lahi yun ang kaagi ni Denver sa una. Nga maglisod na siya guwala. Kumbaga, nahabit na niya. Maong gibantayan yun ako maayo iyang mga lihok og didto pud ko nakamatikod. Nga og dayhan tawo, dili mahilo na iyang mata. Murag tanan tawo iyahan ang analisahon og unsay yun-una. Mahadlo ko basin maanon siya na ay daotang yun-una. Kanang iyahang usahay nga panigirilyo, permi may maglalisan. Kay makadaot lagi na niya, bisag mo palayo pa na siya nako og managirilyo, masungot ko magtanaw. Kung ako siyang giingnan, hunong naligay ng imong sigarilyo. Natusta na imuhang baga na. Tubag si Denver, nga dili man pod kanunay. Mitubag ko nga, ug undangan din na nimo. Anak si Denver, nga party na ni sa kuang kinabuhi. Yan ako siyang giingnan, unsa may makuha ni mo anak. Sakit ra. Then anak si Denver, nga mawala akong kakulpa. Pampakalma ni na ako. Di yun pareha sa Denver sa uban yun, nga kada adlaw magsigarilyo, nga pila ka buok mahorot sa usa ka adlaw. Sa 1 week, manigarilyo rin na siya 2 or 3 ka stick. Mabitaw nga tingala ko sa adtong unang kiss na mo, nga dili siya bahog-bakbak. O siya mga lungag for your information, kay gipangangan na siya nako o gi-check up og naabay daot nga ngipon. All clear. Di pareha sa uban nga nga itom na tong mga ngipon. Stress reliever daw na niya, mao nga gipasagdaan na laman nako siya sa iyang panigarilyo, pero dili gyud mawala nga masungot ko magtan-aw kanang magbuhot-buhot siya sa grilyo while sige gunit-gunit og manok. Sugarol kayo og porma. Hambot na lang. Usahay pod motukar ang pagkamadudahon natong mga babae sa atong mga partner. Natural naman yun nato na nga dali magduda. Mga usahay, makaunaw na ako og basig na ay gibilin nga pamilya ni si Denver sa Mindanao. Unya, mahimo noon kong kapit. Aha ka dyan. Walay social media sa Denver. Gaman ta na ako bisag lahi ra nga name gamiton, pero dili siya mosugot ka mag-upload gani og photo sa akong social media nga naa siya. Dili gani mosugot. Wala lang na ako pugsa kay basig mo dugo. Bitaw. Maong target yun na ako ang cellphone ni Denver nga dili niya ibuwag bisag asa. Bisag mag-CR pa siya, dad-on yun na niya. Makaduda yun kaayo. Dili ba? Wala pa yun ko makagunit sukad-sukad aniyang cellphone nga di keypad. Yes. Keypad pa na iyang cellphone. Dili daw siya touch screen kay wala siya maanad mong sobra ka judgment kanuna iyang mga text. Napulaan yun kong sabot sa kinaunahan niyang text nga na ay 8, then N, then K. It na ka di ay ito. Maglabad pa man yun na maglabad pa man yun una imong utok unsa na iyang text kay dili na uso ang judgment karon. Panahon pang salbakuta ang mga judgment unta. Sumoto nga giplano yun ako nga ukuyon ang cellphone ni Denver unsay sulod nga nung dili niya mabulag. Dayon na ako mig Netflix sa sala adto. Unya gipahigdaan ako siya sa akong paa. Unya gihapuhap tay nako ang buhok aron makatulog. Gitan-aw gyud nako og asa ibutang iyang cellphone niya. Og swerte kay ko kay gibutang raman niya siyang kilid. Pagkatulog niya,
attack diretso. Kuyawan pa ko kay with sounds pa man ang iyang keypad o pinduton. So one at a time. Dili sunod-sunod akong pindot. Tagaktak akong singot ko dato. Gipuga yun kaayo na ako ang speakers yang cellphone aron dili madungog ang pindot. Paita, lisuda man di ay kaayo ning mangispiya ta. Ditso ko sa iyang inbox, pag open ako, empty. Lami yun kayo ibunal ang cellphone ni Denver siyang now. Sunod kay sa send items. Empty gihapon. Murag maopos yun akong pasensya bisan sa outbox o bisan sa drafts. Walay sulod. Nakadong napod ko siyang call history pero empty yun tanan. Bisag contacts kay empty. Bisag akong number wala yun. Grabe kaayo kay memorize niya akong number. Napurat pa kog maayo kay nikalit man nagtingog kay naay nagmessage. Maayo kay nasapungan dyan ako ang speaker. Gibasa din ako kay basig mauna ni ang asawa ni Denver. Ug naglibog ko sa pagka-judge mo ni Denver, samot na ang ni text. Wako'y nasabtan bisag gamay nga word, bisag unsaon di yun na ako matranslate. Mga judgment fanatic kayo. Gusto yun ako nga masabtan, ang gipugya yun ako akong utok aron masabtan ang judgment niya message. Pero hapit yung ko atakiha kay nitingog managkalit si Denver. Ganina raday siyang nagmata o nagbantay na ako. Tinmingon si Denver, ug mangukoy gani, siguraduha nga dili masakpan no. Abigog masuko, gikatawaan naman po ko niya. Unsa man po'y makita na ako siyang cellphone nga puros man empty. Wala na lang ko nangutana kung anong empty tanan ang sulod siyang cellphone o gi-erase na lang nako sa kung nahuna nga na ay pamilya sa Denver. Hangtod sa niabot yun mi og 1 year ni Denver. Getting stronger gihapon may bisag usahay manggilalis. Dili man gyud na mawala sa relasyon. Pero bisan pag unsa ka grabe niyong away, at the end of the day kung love yun nimo, dili yun ka mahiluna o dili mo magbulit. Sumoto, nga anniversary na mo, dihara ko nakadawat og tinuod nga bulak kaniya. Nakurat na lang ko nga nidong siya sa kong litsyonan nga nagdala og flowers. Bouquet of roses pa na. Huwag ka, mahal biya na. Gi-check yun na ako og dili ba plastic. Kay ipakaon yun na ako niya og plastic pa to. Panagsarata matagan og flowers unya plastic pa yun. Unya gapagwapo og tama ng buing nagsapatos pa. Murag mo attend og bunyag. Pero bahala na. Basta tinuod na akong flowers. Pero ang happy anniversary na mo. Nahimong bloody anniversary. Nang laag mi ni Denver adto pagkahapon kay anniversary ligi na mo. Nagmotor amin duha. Kusog nagpadagan si Denver adto kay naabtan mi kusog nga uwan, unya walay kasilungan. Diha may nikalit og overtake namo nga motor, wala nagtan-aw nga diha van sa pikas linya nga kusog pod kayo. Nakasinggit yun ko kay siguradong maapil yun mi. Abi kog na okay ra kay wala raman na abdi sa van ang motor kay kusog pod nga ni padagan. Og nakabalik ra sa linya. Na nakamaot kay nataranta da itong driver. Wala noon nakapanimbang og natumba sa unahan namo. Nakapiyong na lang ko og nibangya yun mi sa naguna nga motor. Di natumba pod ming Denver. Mura yun mig mga lata nga nangatumba og nangaligid. Una yun akong na-feel ang kasakit sa kong tuhod og bukton og akong likod. Nakatabang yun nga naka-helmet mi. Wala ra na buwak mo mga ulo. Kay ulan lagi kaayo, mura mig nagpa-slide sa kalsada. Mayra nga alisto nga nakabira na ako si Denver kay mabangga yun ko sa may poste. Nakaingon na lang ko, buhi pa ba ko? Wala yun ko kabangon dayon kay ang si Denver dili man ako'y giuna og patindog. Ang driver man sa motor iyang giuna og gikulata. Nakabangon lagi ko ahat bisag sakit kay akong tuhod kay nasamad yun. Nahadlok pa ko sa driver kay niwang raba. Unya giayo-ayo ni Denver og sumba. Naumod yun ang driver nga nagkadugo pa gikan sa pagkatumba niya sa motor. Then may gani na lang kay diha nay nang hunong og gipugnga na si Denver. Mura na gyud siya makapatay, kulang na lang iyahang ilambos ang driver. Mura siya layon nga nasuko kay gilugan og pagkaon. Wa na gyud ko nakasangpit niya nga kalmahon niyang uto kay duha na pud akong pananaw.
Sakit na kayo ako mga samad, unya ulan kayo. Sumoto nga nilanding yun mi sa hospital. Naka-jacket man ko pero naka-shorts pod maong akong flawless nga skin nahimo ng rough road. Ug dili patungod sa ulan na bagnos yun og taman akong tuhod. Sa Denver wala ra kay injury pero ang driver nga gikulata nagpa-admit. Ug gireklamo pa yun si Denver kay gikulata siya. Pangayuan bitaw og lisensya day nahilom. Kay wala man di ay lisensya ang panuway. Maayo ra pod niya gikulata. What a happy anniversary. Maayo pag nagbiko na lang ko sa balay. Wala unta na doubt akong flawless nga skin. Ug wala ma-damage siya kong motor. Sa 1 year namong Denver, itaas yun akong pasensya. Unsa na lang kaha og parehas mi nga mobo og pasensya. Dili yun mi magdugay. Musabot na lang yun ko nga inana yun siyang pagkatawo. Ang ako lang mahimo, ang pagkontrol niya nga dili mo sobra. Og bisag naa siya mga sekreto nga dili niya pwede nga ma-share sa kuha. Dili na gyud ko mulapas sa linya og magsukit-sukit niya aron kampante siya nga kasaligan ko niya. Maghuwat ra ko og naa siya isulti. Kay nakasabot ko nga naa siya mga impormasyon nga kinahanglan niyang itago. Og dad-o na hangtod sa iyahang lubganan. Usahay mabantayan nako nga lawom kay siya gunahuna. Dili na lang ko magtingog o hatagan na nako siya kape. Number 1 favorite ni Verdugo ang kape nga Nescafe nga 3-in-1. Og ipabati niya nga naa siya'y masaligan o kasandigan. Kahibalo ko nga dili basta-basta mo salig si Denver og tao. Sumoto nga kanunay yun nga muana si Denver sa mua. Dili mo human ang adlaw og dili siya makanha nako. Pero sa 1 week straight nga wala siya niyan na. Nakulbaan ako. Mutawag man lang siya nako ug moingon nga naalan siya gibuhat importante. Gusto ko mangutana yun, pero gipungan na lang yun nako akong baba nga dili mo buka ug maghuwat na lang yun nga siya ang moingon ug unsay iyahang mga gibuhat. Sukad-sukad pod wala yun ko makasakaan ng balay nga giabangan ni Denver. Lami ligay kaayo magpatudlo sa mga akyat bahay ug unsaon pagsaka og balay. Aron ukoyo nako og unsay naa sa sulod. Pero nagpugong lang yun ko kay uyab kami. Wala pa kayo kuya right sa tanan niyang ginahin. Hulat-hulat lang ko kung kanusa siya mo hangyogas. Kay ako yun nga unahog grade iyang balay. Una ko masugot. Gitaguan plang niya iyang asawa na. Bitaw. Sumoto nga 1 week nga wala mi nagkita ni Denver. Gimingaw na ko kaayo niya og siyang manggakos nga mga hugot kayo. Bitaw. Nakadagan jud kog maayo pagkita nako niya sa mong nataran nga nagunit og manok ni Papa. Gibalibag yun akong manok dahil nigakos jud ko niya. Bahala ang manok og makabuhi. Lami tok-on kay gimingaw pa siya sa mga hiniktan kontra nako. Sumotong ipangutanan nako kung asya gikan. Mitubag si Denver, dinhiragod, wa man ko mulakaw. Diha ra ko'y gibuhat. Din ako siyang giingnan nga basig ni adto ka si mong asawa. Tabag siya nga, maglabad naman gani akong ulo nimo, mangita po og laing bahay. O kung wala lang ko niya mingawa, ako yung ihikot siyang liog ang hikot sa manok. Kay 1 week man nga wala magkita, diha na ako siya gipatulog sa balay, og nagplano ko ani nga akiton si Denver. Kay gusto na ko magapos na siya nako aron magunita na yun nako siya sa liog. Pagkatulog ni Papa, move na dayon sa kong mission ang mapaluhod si Verdugo. Sayang lang akong tiil kay klaro pang mga samad sa disgrasya. Na-damage yun akong skin but never mind. The mission must go on. Nagsuot yun kog 90s nga sexy kayo. I-order pa na ako tog Lazada. Nag-lotion og spray og naligo og Victoria's Secret nga perfume. And then pack. I'm so ready for some action. Nakabangon gud sa Denver pagkita na ako. Nakigda naman unta to siya. Siga o Roy kayog mata. Pero gipalaway pa na akong buhay. Nilabay ra ko niya dani adto ko kusina kay niinom pa kog tubig. Gikulbaan pod biya ko pero sa ngalan ng pag-ibig hahamakin ko ang lahat. Mabitaw. Naibalik na pod ko sa sala nga naglingkod gihapon si Denver nagproblema ng nawong.
Diha man ko'y nakita nga nahulog na dahon sa tanom ako ang gipunit. Pinaslow mo o pinasaksi nga pagpunit og dahon. O pinaflip sa side ang hair. Nagatubang ko ni Denver aron ma-emphasize ang hamis nga bukto ng liog. Kay nagduko man ko nakita yun tong akong mga bulubundukin. Then mingon si Denver nga huy. Then mitubag ko guwat nga pinasweet kayo kingo. Mingon si Denver, nansa man ka diha? Mitubag ko nga wala. Nagpunit og sagbo. Mingon si Denver, pag ilis sa rigod adto, mura kag buring. Mitubag ko gunsa. Then si Denver, boring good ka nang magsayaw-sayaw sa bar. Pag ilis adto. Mura yun ko gituslo sa init kayo nga tubig. Naibot yun ako ang snake plant og nabalibag na kong Denver nga napay mga yuta nga nang lupan. Nisulod pang uban siyang baba kay nakangangaman ang buing kinakaratan. Murad ako boring. Aha ka. Todo effort na ko unya na ingnan lang tag murag boring. Ako siyang giingnan, nakagamit kag boring Denver. Tugan og tarong. Tubang si Denver, nga wala oy, nakita ara ko. Maayo kay nakapugong pa ko sa kong kaugalingon ug wala na ako maibot ang ulo ni Bertugo. Nauman akong gabi nga naghilak sa kwarto ug si Denver sigig panghinlo sa sala kay murag giagian og bagyo. Sakit ya kong heart siyang giingon ug nauwaw kayo ko. Wala gyud na ako siya tingugi pagbuntag. Lami kayo mga ambrasog na mo. Sige siyag pangayo na ko og sorry og sige explain nga dili angay magsuot og ing ato. Kay basig na po'y mosulod sa balay ug makit-an ko ug ma-rape daw ko. Lami kayo iligo niya ang init kayo niyang kape. Lami kayo singhagan og gisuot to nako para nimo aron mo tindog ng imong armas. Pero gitakom na lang nako kung baaba kay another embarrassing moment na pod ang mahitabo. Motong wala gyud nahitabo namong Denver. Wala na pud ko ni suway sa operation nga paludhon si Berdugo kay uwaw na kaayo ug dili na gyud ko mootro ato. Swear to God. So mato nga after a month kaingon ko kauban ko nga mag-celebrate si Denver siyang birthday pat nakurat ko. Naglibog ug nahadlok ko sa usa ka adlaw nga gibinlan ra ko og sulat ni Denver ug nikalit ra siya kawala. First word pa lang siyang sulat. Sakit na kayo kung dugan. Og every word siyang sulat murag mga dagom nga sigig tusok sa akong kasing-kasing. Gisulat yun niya nga kumpleto ang mga words og klaro yun nga akong masabtan. Gisulat niya nga sa year and a half nga nahimong kami ihang kalipay kay walay sama. Gisulat niya nga sa year and a half nga nahimong kami ihang kalipay kay walay sama. Kadto pa siya nakita og babae nga sama nako nga dawat siya og unsay iyang kagikan og binuhatan og wala mo judge niya. Pero niabot na yun ang adlaw nga kinahanglan niyang atubangon ang iyang gibiyahan. Nagpasalamat siya nako nga giparamdam na mo niya nga naa siya'y pamilya og nangayo og pasaylo nga dili niya mahatag nako ang akong gusto nga naay mahitabo namo. Kay dili siya gustong mabug-atan ko og mulakaw na siya og wala siya mananghid nako. Kay dili niya kaya nga muingon nako sa personal nga mulakaw na siya. Naghila ko nga nagbasa sa iyang sulat kay walay hope nga ako makita nga mobalik pa siya nako. Puros tanan pasalamat ug pasaylo. Sumoto nga wala na siya nako na kontak bisan iyahang mga paryente wala kay balog asa siya. Gidong yun nako ang balay nga gibaabangan ni Denver og nihangyo sa tag-iya nga mutan-aw ra ko sa sulod. Pero pagsulod nako nibakho na lang ko nga naghila kay nakita nako ang mga sketch ni Denver sa mga nahitabo naman doon. Sa nagbantay ko sa tindahan, first date na mo sa katong gisugot nako siya. Sa nagpicture ko sa beach nga nagbikini ko. Christmas, New Year, birthday nako. Anniversary namo bisan sa pag-akit nako niya. Gisketch niya akong perma. Ang mga gisketch niya maoray nahabilin sa balay nga puros about nako. Wala na ilaing gamit niya nga nagpabilin. Mura ko gipatay sa kasakit o kamikaw niya. Giyawa-yawa yun ako si Denver sa kunang-una. Di yun ako siya pasayloon o di siya mobalik na ako. Nisalig na lang ko sa giingon ni Denver na ako nga mobalik siya nga walay tatsa.
Sa moto nga wala yun ko masayop. Human sa tulo ka bulan, nakita na rin ako si Denver nga naglingkod sa mong sala. Nagdalagbag niya og buhok. Taas na po diyahang buhok og buhok. Ganyan si Denver, naniwang manligi ka. Gibunlot yun akog taman yang buhok nga kalkag na po. Bisag siga og hilak, sige katawa si Denver. Apilihang bungot akong gibira. Kay aron mabati yun niya ang kasakit at tong gibiyaan ko niya. Sumoto, nga gimingaw kayo ko ni Denver, nga dili na nako siya gusto nga mawala sa kuang pananaw. Ayo rapod nga naanay bag-o nga abang adto iyang giabangan, mang wala siya choice. Ang mustay sa amo, until makapangita siya balay nga maabangan. Mingon ko niya, nga dinhi na lang sa ka, nganong mangita pa man kag balay, nay usa ka kwarto ani. Tubag siya nga, dili pa pwede karon. Mangita yun ko balay. Humingon ko nga, hadlok ka nga kamangon ako no. Mitabag si Denver, basig ako nooy mukamang nimo. Bitaw, naibot akong bungot ni Denver kay dili yun mosugot og magstay og dugay sa mong balay. Naworry pa ko niya kay gihilantan pagabot. Madutlan day pog hilanat ni si Berdugo. May gani kay dili pa uso ang COVID ani. Nahimo na noon kong nurse kay duha ka pasyente ako ang getiman. Wala na noon ko'y time nga mudong sa lechyonan kay si Denver pabadlong kayo. Dili yun minom og tambal murag bata. Ako yun siyang gitingal, gipugos og pabuka ang baba nga mga nga. Kay paimnon na akong biogesic. Unsaon nalagway mo at timan aning tawhana, hagbay raning gilubong. Pero nabalaka yun kog maayo kay wa may undang iyang hilana. Pero siya muraragulay pa kay. Mga ko siyang giingnan, nga man ay undang imong hilana to pa-check up na ta. Tubag siya nga, mawala raligini. Tubag ko nga, nawala ligina, pero nawala pod ka. Tubag siya nga, sige makagkasuko Then ako siyang giingnan, nga mag-unsa maday ko Denver, maglipay-lipay kay gihilantan ka. Pila naman day na kaadlaw imong hilana. Tubag siya nga, usaragod kasi mana. Motong naibtan yun ako laing bungot sa Denver. Kay usa na day siya kasi mana nga gihilantan nga balik-balik. Halos arsaho na nako si Denver kay pasak yun og ambulansya kay dadon ako ospital. Naglalis pa mi kay nganong ipasakay pa siya og ambulansya nako. Ang makalakaw pa man siya og makadagan pa gani. Ako siyang giingnan nga mosakay ka o ihawon to nako og lechyonon to nako tong imuhang mga pinangga nga manok. By the way, si Denver di ang gihimong tagapagmana sa mga pangderbe nga manok ni Papa. Motong ni sakay lagi ang panuway nga Denver sa ambulansya o gidala na ko sa ospital o galain na pong bungot ang naibot. Kay gidengge na diay ang buing. Tubig na daw tambal niya adto. Lami yun doslakan o injection niyang baba. Giyano-yano ra niyang dengue wa siya kay balo nga ang namatya ni Alexander the Great kay malaria. Basin gusto po niyang masulat sa history nga namatya ni Berdugo kay dengue. Motong na-admit yun si Denver sa hospital ug na-amaze pang doktor isama sa kaisog siyang naong ang iyahang immune system. Ako'y nahadlok ni Doc kay dili ra ba mo angay si Denver og binuangan og istorya ug wala pa to sa hospital basig ni round si Doc nga walay ulo. Ambot og unsay kinaon aning Denver og adto sa bukid basig tigahab-hab ni Carabao Girls. Bitaw, nalimot kong balbasan pare unta to nako si Denver kay taas na yang buhok og pagupitan. Kay taas na pod og buhok maong wala ma-emphasize ang kagwapo ni Denver. Mura na po siya taong gubat. O wala pa siguro ko. Walay modul niyang nurse kay usahay labyan ra si Denver. Nakaingon na lang ko nga, ay nurse, tao ni siya og pasyente dire. Gipangatawan laman mi sa ubang mga pasyente. 3 days yun mi sa ospital kay wala ko mosugot og mogawas mi nga walay approval sa doktor. Didto ko nakahibalo nga first time siyang na-admit og ospital. Mong sa dili pa tusok-tusokon si Denver, ako'y una mo explain niya kay basig mabali tanang injection. Sa mga to nga pag-discharge na mo ipatransform na po na kog balik si Denver kay murag aliwaros gid siya tan-awon siyang bungot og buhok. Diha pagyapon siya sa balay nagstay kay kanunay na akong ingon nga wala pa ko'y nahibaw-an nga kabangan bisag naa nawidagan.
aron pod nga magtugay lang siya sa balay. Gihire na lang nako siya tindero kauban ni Alberto kay paspas yun og lihok. Pero usahay, mulayan ang timpla ni Denver kay naay mga chika babes nga mga crush niya og picturean siya sekreto. Unya kay pinaka-hate ni Denver ang picturean siya hinungdan. Except syempre nako nga na full storage na kong cellphone siya mga no. Ako na lang ang moingon nga bawal picturean ng model sa akong lechonel. Kay na siya phobia sa mga camera. Okay rag akong lechon o diba si Alberto kay willing kaayo magpa-picture og mga chika babes. Dayon, dili na diay sa sala matog sa Denver kay nahuman naman ang laing kwarto. Dili na nako siya mabasta-basta nga masulong noon. Ayo pay wala na ako gipatiwas og trabaho tong kwartuha kay naa nooy privacy sa Denver. Maikog-pudkog mo kalitrag sulod kay wala gani kon nakasulod atong ihang gipuy-an sa una. Kay na siguro siya mga buhaton nga dili nako pwede makita. Mo nang nagpanikad na gyud kong maminyuan ni Denver kay aron wala na limitations. But then, kay amo ang puning balay daghan kog nahimong pasumangil aron makasulod siyang kwarto. Ug apil na ana ang cleaning time. Wala man kay customer og buntag maong diha ra to si Denver sa kwarto diay gibuhat. Manuktok man gyud kog una sa dili pa mosulod. Maong makahipos pa si Denver og anga hipuson sa dili pa ko mosulod. Pagsulod nako kay nag-sketch siya. Gitanaw nako ang gi-sketch niya kay buwak. Plano siguro mo try siya gahatag nako og panel nga buwak nga dili na pud plastic. Then mingon si Denver nga okay raman daw kung siya manghinlo. Pero mitubag ko nga dili pwede. Kinahanglan ako yod kay expert ko ani. Pero wag yung gubot sa kwarto ni Denver. Bisag mga sinina niya hapnig kayo. Sige ra kog panghinlo bisag walay madalang buling. Dayon kay ni andar na pod ako ang determinasyon nga magunitan gyud sa liog si Denver. Pasumangil kog gakos-gakos siyang liog aron tukon. Dili aron mamatay siya, kundi aron mo gahi ang angay mo gahi. Di ako siyang likod og nidungaw siyang gihimo. Grabe. Anad yun kaayo mo drawing mo. Kulang na lang ang color aron mahimo nga 3D. Pero successful akong gihimo kay ni atubang manako si Denver ug ni Papa. So nibasa yod ang angay mabasa. Grabe na kayo makapaak si Denver nga mura nagbumbira. Pagtulod niya na ako sa bed, naghukas si Denver nga murang magisi yod iyang t-shirt sa pagdali-dali. Excited yarn. Gipaningot pang buing nga wala pa gani nagsugod ang fight. Nakatulon pugugtig kong laway kay grabe na gyud og tinan-awan nako si Denver. Mura man og mosulong og gera. Pagbalik niya nako, nakurat og maayo kay ni dive man gyud diretso sa mga bulubundukin og nag-mountain climbing. Makalibog og asa na gyud ko mogunit. Na gyud mi sa tunga-tunga nga makapabawog nag mga tudlo sa tiil og makakurog og tuhod sa ka-entrance. Kumpleto pa ko ani o mga suot, pero nakatilaw na sa makasasalang tudlo. Wala nakawat sa Denver. Pero, nainiayo sa gawas, og nitubag si Papa, dayon gitawag si Denver. Dungan may tanaw suportahan og nalak pa naman. Nisigi ako mata, kay wala na ko nalak. Murag kilat jud si Denver nga nitindog og nidagan suportahan. Wala na yun ko katindog. Luya pa kong tuhod no. Nitingala kong Denver kay nikalit og ambak og ni push-ups. Nag-exercise og galit. Nagka-time pa siya mag-exercise nga hapit na may masakpan. Sige ra kog sinyas nga pag-awso na siya kay gitawag ng Papa. Dili ko mutingog kay may bawaan unya nga naa ako siyang kwarto. Unya dugay pa yun itubag si Denver kay nag-exercise pambuing. Gibuno na ako siya t-shirt kaya ipasuot niya aron mo gawas niya. Mga 1 minute pod siguro to siya nga nag-exercise din ni gawas. Gikidahatan pa ko sa buing kay naka-score god. Nagpakalma ra dayto sa nigahing armas. Mailhan man god kay nag-shorts ra. Sayang kay ready na ra bagyod kayo. Then pasumangil niyang Papa kay nakatulog daw siya gamay. Sumoto nga pagawas nila kay ang pareho manilag panit nga sugarol ang niya na. Nidong sila sa gawas o dito sa mga manok. Dali-dali pod ko gawas, then balhin sa kong kwarto. Og nagmahay
nga unta gabi ko nang hinlo sa kwarto ni Denver paunta istorbo. Nakaingon kog to be continued ang fight, pero lain naman po og fight gisulong ni Denver. Didto naman po sa sabungan. Lami kay mulangkat og ulo sa mga sugarot. Sukad paguli ni Denver, wala yun ko'y gipangutana og disa siya gikan og nag-unsa siya dito. Wala po siya gisulti na ako about siyang nahimong lakaw og wala noon ko makapangutana niya og dili na ba siya mo balik og naundang na ba. Diha ra ko nakahibalo sa nadunggan nako nga nag-istorya silang papa. Hinay kayog mga tingog. Nakaingon siguro nga dili ko dakog dunggan. Nangapito si Denver sa kusina ug dito gipangutanan ni papa ug ang tubag naay laing ni gunit niya. Di pa siya kaundang. Naghuot yun akong dughan pagkahibalo nga wa pa yun ay siya makaundang. Bantog rag kinahanglan yun siyang mulahi na mo. Pagkahibalo na ko ana, gisulong yun ako siya nga way pagpananghid siyang kwarto pagkagabi. Pero nibalik ko sa agi kay nag-ilis di ay si Denver kay gikan naliko. Wa ako'y nakitang Dragon Balls ha. Wa pa yun. Promise. Sumoto nga nakita yun si Denver og balay nga kaabangan layo-layo sa mua. Nasungot pa ko kay layo unya wa na siya motor kay gibaligya daw niya. Napaday ni palit adto. Mura naman to kamat yun motora. Nakita ng mga tinay. So gitabangan ako siyang makapalit og motor nga dili na makabuhi og patay ang tambutso aron makapasirit siya kanunay sa mua. Padili-dili pa pero nabuslot akong bulsa kay nipili man yun og mahal nga motor. Nauwaw pa siya anang dagwaya. Bike na lang unta to ako ang giingon. Barato pa unta og ma-exercise pa siya. Sa motoroy ka-attractive sa Verdugo kay nindot og motor. Ug mambabae gini si Denver, usa ra gyud akong himuon, ako'y mo drive siyang motor ug ibangga na ko niya. Gidawat mo pud siya balik sa shop nga iyahang gitrabahoan, bisag na ay bag-o kay giganahan pud ang taiyan ni Denver kay paspas og lihok og swerte gyud kaayog makina. Back to normal na pud may. Napaila-ila na nako si Denver sa akong ate katong nagtrabaho sa Dubai. Katong ni bakasyon sila siyang bana sa balay. Igna na nako siya daan niya parehas og trabaho si Denver ni Papa sa una, pero mas worst lang kang Denver. Pagkakita niyang Denver, murag matuk-an si ate. Gibira ko niya og gihunghungan og hadlokam day sa personal imuyab. Hait man makatanaw. Samot na mag-imagine ko siyang ginabuhat kay nanindog akong balhibo. Sure ka na niya? Tubag ko nga, ing ana lang yun na siya makatanaw. Kay wa pa na kapangapite. Tabag akong ate. Surely ka na imong gisudlan lagi. Hadlok biya na siya. Tabag ko nga. Gidawat na ako te nga ako na ang pasahan sa corona ni mama. At first I was afraid. I was petrified. But will survive as long as I know how to love. I know I'll stay alive. Gipakngan lang ko sa akong maguwang pero wala akong mag-joke na. Ang bana ni ate kina-close man po ni Denver pero wa siya kay baloon sa tinuod nga trabaho ni Denver. Kaya wala po siya sultihin ni ate. Kaya ang ana po si Papa sa una nga kahibalo na siya unsay himuon. Ang itakom gyud ang baba. Gitugtan ako moinom si Denver kaysa balay raman namo ug ang bana ni ate ra ihang katagay. Mura pud mig mga buang ni ate kay pasumangil og balhin-balhin sa mga tanan. Bisag gabi na kay paminaw namo ug unsay ipanulti ni Denver ug mao. Igsoon jud mindwa. Kay sukad-sukad wala pa pod ko kita niya nga nahubog kaayo. Maong curious pod ko pero nakita na ako nga bisan hubog si Denver. Limitado gihapon niyang isulti ug puro sara about sa manok imuhang madungog. Bisag ang topic na sabana ni ate kay about siyang kaagi sa Dubai. Ang tubag ni Denver about gihapon sa manok. Nakahinumdum ko sa gingon ni Papa nga sa pagkahubog ni Denver mo'y nakaingon nga nasulti niya iyang alias. Mao nga mauna noon po'y gitawag niya sa mong lugar. Gisulod siguro kanunay ni Denver siyang utok nga manok na kanunay iyang topic ug mahubog siya. Pag mag-inom nila, to the rescue dayon ang mga asawa. Char. Gibira ni ate ang dunggan siyang bana o gidala sa kwarto kay hubog na kaayo. Si Denver makatindog pa pero zigisag na ipananaw. Gipahigda na ko siya sa sala. Sige gihapog hisgot uman. Kadugayan makabaligya yun ko mga hiniktan ani kay nagsalos na ko nila. Bitaw.
Atol silang bakasyon, nag-birthday si ate sa balay. Mong nagtapok ang amo ang mga kalimat. Og syempre kinhanglan nga present pod sa Denver. Gipugos pa nako kay daghang pasumangin. Giapas pa nako silang shop kay pa busy dayon ang buing. Wala yun ko mulaka og dili siya moban. Pagabot namo, wala din mi nakasulod kay naglalis pa mi kay si Denver, gusto pang manigarilyo kay gikulbaan daw siya. Gihuwat yun ako siyang mahuman og buhot-buhot aron walay lusot. Mga ako siyang giingnan, ayaw kahadlo kay dili mi mga aswang. Tabag si Denver, anir ako sa tindahan. Ako siyang giingnan, mag-unsa man ka ani, nga sirado man. Ayaw ka uwaw kay kahibalo kong baga kagnaw. Bitaw joke. Motong gibira yun ako si Denver sa sulod, gahay kay lawas. Unsa po'y kauwawan niya sa kong mga kaliwat nga parehas man ni silang mga taga-bukid. Nang lugsong lang kay naay birthday. Di man taon mi sosyalin o kaliwat. Nagunit man ko sa kamot ni Denver na mugnaw ang buing. Sige nun ko katawa. Nahadlok man noon sa akong mga kapamilya. Tinangutan na akong ante, uyab na ni mo day. Tubag ko nga, lagi te, uyab-uyab puta pa nagsaba. Di mayon akong angkol nga pagminyo na mo. Tubag ko nga, sa aran to daan na mo imong kabaw kol. Mitubag akong angkol, nga way problema na. O diba? Supportive kayo mga paryente pero wa gyud tingog-tingog si Denver. Istoryahan pa na ako usahay kay basig na amang na. Diha man ko igagaw nga nagdala siyang baby nga 2 months old. Ako itig karga-karga. Aron practice ba? Makita ni Denver nga kahibalo nako mo karga og bata. Bitaw. Aron makita pud nako og kahibalo ba pud siya nga gipakarga pud nako. Ngan si Denver, hindi ko kamao mukugos eh. Tubag ko nga, parehas ra gud og manok. Mitubag si Denver, di man to mohilak. Ug ako siyang giingnan, ay problema na nanimo. Taro nga ginagunit kay di lang nimo hilak. Manumbag puning bata. Sumoto nga gipakugos yun ako si Denver. Nahadlok pa siya basig mabustak daw. O siya isalig siyang dakong bukton. Pagtanaw nako, angayan kayo ang buing. Tinanaway pa sila sa baby. Nakaingon kog muhilak, pero wala man po. Nakaingon po siguro ang baby, nga gusto pa niyang mabuhi og mudako. Bitaw, keep quiet na lang yun siya. Kahilig man po og tagay akong mga kaliwat, hatagan po og baso sa Denver. Ipasagda na lang nako kay dili man po mangitag away ako mga igaga og mahupo. Mga chika babes ray hisgutan. Bisag unsa nalay topic nila nga babae. Wa man po ni appeal si Denver. Then nasaag na sila sa mga babae nga mga boring. Natukan ko og naglagot. Kay nakahinumdum ko nga naingnan kog boring ni Denver. Tungod sa kong kapungot ako ni dawat sa baso para kan Denver. Lipong godayon ang resulta. Then nangutaan na si Denver, moinom day pud ka. Tubag ko nga syempre, ikaw ra ba day naiba pa? Mura na noon may mga bueng niya Denver kay iloganay na mi sa baso kay di siya gusto nga moinom ko. Sigahan ra na kog mata og ilong kay di ko parehas niya nga makitagrambol og mahubo. Lain may pangitaon akong mahubo. Bitaw. Ang resulta noon, ako'y nibarag pagkagabi. Pero di pagod makalimot sa kahubo. Pero nagpabuang-buang ko nga nahubog na kayo. Nanguli naman ako mga kagupa pero diha pa'y nahibiling mga igagaw na akong mga palahubog kay ana ra matulog sa balay. Huwag ako siyang giingnan. Hoy buing, ihatod ko sa kwarto ba? Di na ako kalakaw. Tubag si Denver, palabi manggod ka. Giaswat na kong Denver o gidong sa kwarto. Nigara man po akong uto kay nakainom na po. Pag-abot sa kwarto, wa na ko'y ulaw nga nihalok sa liog ni Denver. Mura na yun ang matangtang ang liog ni Denver kay iyahang gipalayon ako. Pero gipangit yun na kog taman nga mura na kog vampira nga si Vladimir. Bitaw. Lami man dining mahimong vampira po no. Pagmayon si Denver, pagpuyo ragot. Tubag ko nga, lami man day kag liog. Pakit kita sa kape. Itubag siya, pagpuyo kay naa sila sa gawas. Mingunghong ko niya,
hinayon ragod na to atong tingo. Aron dili sila kadung. Nakapanghupaw lagi si Bertugo. Pero natintal na ko siya yun. Nakasulod yun ang armas o grabe mura ko gitunga. Grabing pinaakay na ko sa unlan. Kay makasinggit o makapanawag na gyud ko sa mga yawa o mga demonyo sa kasakit. Pero si Denver, wa yun ni commercial break. Murag talk and text. Tuloy-tuloy ang saya. Kaingon ko mabugtuan na yun ko ginhawa. Grabe. 5 minutes lang and we're done. Intense kaayo nga workout. O grabe ang mga fats nga nabuhat. Tagaktak ang sino. Nakaabot na yun ko sa ikapitong langit. Paguniton ramanay og baby ni si Denver. Tuwa noon, nakauna-huna nooga maubat. Sa moto, nga nakamtan ko din ang aking minimiti. Excited ko nga gikulbaan kay natamna na gyud og sidling ang dugay ng ugang yuta. Niuli na pod silang ati sa tubay, maong wa ko'y masultihan. Then after a week, gi-check na ko og nitubo bang sidling. Gikulbaan ko sa CR nga nagunit sa piti. Wala kay balo si Denver nga nasa gawas nga ni-take na day kog test. Ako yung lungguan tanan niyang manok og nakapasar ko. Nagkirig-kirig na ko sa ka-excited nga nagunit sa piti og naghuwat sa resulta. Pero nahugno tanan na akong pangandoy kay kinabagsakan ko sa test. Negative. Daot ang sidling. Mga weak ang sidlings ni Bertugo. Nigawas ko nga murag gitabunan sa langit og kyuta ang naong. Diya si Denver nga sige na poghimas sa manok. Nangitom yun akong pananaw o gisignet na ko ang liog sa manok ito. Gusto kong mupatay og manok. Apel si Denver na kurat. Hingon si Denver, nga naman ka, buhi iragad na. Tubag ko nga, lami mo kaon og manok. Tubag siya nga, tuay daghang litsyon manok ni mo. Buhiin na ba? Mingon ko nga, gusto ko kani. Then mingon si Denver, nga gahi naman nagunod. Then ako siyang giingnan nga ako ang latan. Tubag si Denver, ayaw ni uy, buing, kadagan sa manok ni mo adto. Nganong kaniman. Tubag ko nga, gusto lagi ko nga kani akong patyo. Tubag si Denver, noon sa man ka, nangala ka. Nisamot o kainit akong ulo kay nakahinumdum ko sa daot niya nga sidlings. Gikuha yun akong manok o gibalibag nagkapakapalig. Ako siyang giingnan, daot kag sidlings. Nakalimot ko nga diha si Papa sa kusina nakagawas og gahat. Mingon si Papa, noon sa mudendo abot ng inyong tingog sa silingan. Mao siguro to nga tungod to sa kapaspas ni trabaho ni Denver. Wala no natarong og tanom mga settings. Nalumos kini og namatay. Palpak gihapon akong misyon nga bubuntisan ni Denver aron dili na gyud siya mulakaw og magpuyo nami nga malinawon. Dili na ako siya gustong mobalik sa iyang gigikanan kay basin og dili na siya makabalik na ako. Mo nang galagot kay ko nga wala ko mabuntis. Aron malinaw akong nahuna, di bakasyon mi sa lugar nilang Papa. Kami randuha. Wala ko nagpahibalo ni Denver. Siya ba di ay kahibalo nga dili mananghin. So gibawsan po nako aron ma-feel niya ako ang na-feel. Gingnan po nako si Papa nga dili mosulti ni Denver. So wala gyud idea si Denver nga malakaw mi. Duha ka semana dyan. Napod may tuyo adto nga importante. Sirado akong litsyonan. Bakasyon pod si Alberto og iyaha. Sayo gimi ni Papa ni biyahe aron dili pa kaanha si Denver. Ngayon akong Papa, nganong wala man ka mo ingon ni Denver day. Masuko to. Tubag ko nga, bahalag mo aso iyang ilong pa. Tabukon og lawod ang lugar nilang Papa. So nagsakay yun mig barko. So layo-layo yun kayo. Pikas probinsya pa yun. Pero butra na mo, diha pa ko nanawag ni Denver. Motong nangutana si Denver kung aha ko. Mitubag ko nga, mangita daw diri si Papa og mahimo na kumbana. Mitubag siya nga, gisaaran na nako imong Papa. Mitubag ko nga, maayo pa kay gisaaran nimo akong man. Nako, huwag yun kay gisaan. Pasig kamong duha ang magkadayo noon. Nakaingon kong masuko si Denver kay wa man ko mananghi, pero murag wa siya ipake.
Murag nalipay pa nga ng lakaw. Mag-enjoy na lang daw ko. Nagduda noon ko basig na siya'y laing gikabuangan sa mong lugar. Maong resulta, gipaapas na ko sa Denver. Basin ganahan o wala ko, kay maka-enjoy po siya siya mga chika babes. Malarot yun ako tanan niyang bungot sa lawas. Di pa gani mo sugot, kay way mo pakaon siyang manok. Mao tong gitawagan yun ako si Alberto nga nagbakasyon sa kompyuteran. Kay mo'y palawgo na ako sa mga manok ni Denver. Gisundo yun ako siya sa pier. Gimingaw na pod ko niya bisag usang adlaw pa. Kuya pod mo biyahe kay kuwang na lang magbukot siya gahapon. Katong giapas ko sa beach mapoy porma niya nagbiyahe. Mga ako siyang giingnan, usbargo na imong attire Denver. Nanangutan na siya ngano daw. Ako siyang giingnan, nganong scarf pa man ka. Murag na ka sa London. Tanggalago na imong shades. Wa ka bantay nga kauwano ng kalangitan. Tubag siya nga, problema na sa mutanaw. Lami tokon yun siyang scarf. Sunod na taga na nako siya scarf nga bulaklakin aron madiretsuhan na siya kabayot si Verdugo. Kalayo pa man sa pier ang lugar nilang papa, nakasakay pa mi og bus. 2 hours ang biyahe. First time nga nag-uban may biyahe ni Denver sa laing lugar. Excited ko sa mga bagong experience kauban siya. Pasensya, ingana yun og in love kayo, hangolog experience. Pag-abot mo sa balay nga among gisak-an, murag artista si Denver. Bago gud niya nawong ang nanoy haka, tong mga liog sa mga marites ug kinsa tong artistang niabot. Walay mo taong ni Denver nga Verdugo kay wala may nakailan niya. Sa moang lugar lang yun tawgon si Denver nga Verdugo. Pero kay name man yun ning Denver ang itawag ni Papa. Ug ang tawag nako niya kay Buing. Safe iyang alias nga murag ngan og demonyo. Nguna kong ante, mo na imong banaday? Gwapo man day jud. Tubag ko nga, gwapong ilamboste. Tubag akong ante, nga kanusaman mo magminjo. Tubag ko nga, og mulingin ng buwan. Tubag akong ante, ay maadyo kay magminjo na ka, aron kita na jud kog liwat. Sa Denver na pag-i-interview, kuyaw ako mga kaliwat sa side ni Papa, kay murag mga pulis o maka-interrogate. Gitimplahan na lang nako kape si Denver, aron dili nyerboson. Nangutan akong ante, wala nday kay ginikanan doy. Itubag sa Denver nga wala naliginay. Ngayon akong ante, ay, kaluoy bod badya nimo. Kanus araman day nawala imuhang mga ginikanan. Mitubag sa Denver nga katong 13 years old pa siya. Ngayon akong ante, ay, kaluoy pod badya. Unja, kinsa may nibuhi nimo? Tubag sa Denver, nga ako ra. Nanarbaho man pud ko te. Tubag akong ante, kaluoy po nimo doy oy. Unsa may puy trabaho nimo? Mitubag si Denver, basurero na. Tubag akong ante, kaluoy pod. Luoya gajud nimo kaagi doy. Namasura ka. Mitubag si Denver, og lagi. Pugong-pugong gid ko sa kong katawa nga basurero si Denver. Bagay po niya atong taas pagbuhok og bungot, unya magdala-dala din siya sa magtiniil nga magkaulakaw sa kalsada, og mamuno og bato sa mga tao. Di naman basurero ako ma-imagine. Buang naman. Bitaw. Mabitaw nga buang akong tawag niya. Kay bukid man ang lugar ni Papa, expert kayo atong Verdugo. Nangopras pang buing, kay daghan man kalubian. Siya ni Saka o grabe kaayo nga pwede na pang Olympics ihang sinakan. Paspas pa man sa tiki nga ni Saka. Nahadlok pa ko basig mabali no ng lubi. Lami gyud labayon og butay kay pasikat day kaayo. Kay naay di ay mga chika babes nga naglantaw. Daghan gyud yung mga dalaga sa lugar ni Papa ug panalagsa na lang daw ang ulitaw. Maong nahadlok noon ko basig naay kalit nga mokapyot ni Denver. Mga langkat gyud ang angay malang. Matong gihapak na ko siya o gipanaog. Huwag ako siyang giingnan nga pasikat ka. Tubag si Denver, ano sa naman pud ka? Tubag ko nga, ayaw na ko Denver. Kaya balon ako sa imong ilong, makasinghot og chika babes. Tubag si Denver, ambot ni moy, na nakaragani taglubi. Tubag ko nga, ay sos, ayaw na ko Denver. Then ana siya,
Silosa kay ka ba? Ikaw ra lagi akong higugmaon. Pakngan pa na akong buing. Atik na sad. Kapila na ako nadungog linyaha. Siya nakabalita nga nadubok na ng linyaha karon. I don't need words because I need actions. Because action speaks louder than words. Char. Kasaligan yung kaya ni si Denver sa bukid. Halos tanan iyahang trabahon. Hayahay kaya mong gisakan kay gibughaan ni Denver og kinadaghan ng kahoy. Halos tabunan na niya ang balay o mga binughang kahoy. Grabe kayo mo bugha. Bugha yun. Na-enjoy yun kayo na ako among bakasyon. E diha si Denver. Bisag ng labaraming duha, murag nag-date na mo. Lami madaning ikakuyo og malabas si Denver kay paspas pod mo kuso. Lopig pang washing machine. Hadlok lang ta kay basig magisi unyang mga sanina. So mo na to, after 2 weeks nang uli mintulo sa mga. Back to normal again. Bantay sa litsyonan, magatiman ni Papa usahay paatiman pod si Denver. Uban pang normal nga ginabuhat na ako. Dayon, nilakaw na pod si Denver nga walay pananghit. Lamigid kayo siya hiktan kay mawala na lang og galit. Dili mananghid nako nga magbilin ragsuat. Mga kaduha na pod ko na heartbroken. Every night ra kong maghila kay gimingaw na kayo ko niya. Kadlawon o gabi siya mulakaw aron walay makakita. Matingala na lang ang mga silingan og asa na pod nilupad si Verdugo. Ako na lang ang muingon nga dihay gilakaw. Magniwang gyud ko og mulakaw siya galit kay dili og ganahan mo kaon og magsigir ako gihilak sa gabi. Dili ko katulog pod. Ug naunsa na si Denver anang mga orasa. Nakakaon ba kaha o nakatulog ba siya sakto o safe ba siya? Daghan ko guna-hunaon mo nang maghilak na lang ko. Kahuna-huna pa ko og basin gilumay kong Denver kay murag dili ko mabuhi ig dili ko makakita niya. Maghilak pa ko sa tindahan nga mag-atubang sa mga gilutong lechon. Mo nang maingon si Alberto, ngate, ayaw sige hilak diha, dili ni mahalin atong manok. Tubag pod ko nga, Alberto, nganong dugay man siya ni uli. Tubag si Alberto, nga muuli ralagito si Verdugo. Basig nalingaw tog panari dito. Mga 5 months nang wala ni uli si Denver, ana. Gamay na lang mohilak na koglansa. Ug wala si Alberto, hagbay rang pordoy akong lechyonan, kay dili na ko ganahan malihok. Siya na'y manager, tindero, tig-budget, tig-plano, o kurakot ni si Alberto. Hagbay ragyod kong nagsira. Gisalig na lang ako niya akong lechyonan business ug kuyaw kayo si Alberto kay nakapatukod paglaing branch nga lechyonan. Daningon si Alberto, o diba, tagisa na tate, ako'y bantay adto, ikaw ani. Gipak nga na kong buwing kay biyaan noon ko niya sa tindahan nga broken hearted ko. Basig malaparo nako tanang customer. Nag-hire na pod ko og bag-ong tindero sa lain akong branch nga lechyonan. Sure. Kuyaw kay akong tindero kay business-minded man day pod. Motong gi-promote na ko si Alberto Gihimo na ko siyang cook, tindero, manager o gi-increasean syempre ang sweldo. Gipugos na lang nako akong kaugalingon nga muliho kay basig idagan ni Alberto akong lechyonan og dili ko motabang. Hangtod sa niabot ang 6 months, wala gihapon nakauli si Denver. Ikulbaan na gyud ko og taman og naunsa na siya. Galudluhod na ko sa simbahan og ni-request nga bisag daotang kamot si Denver, ipalayo gihapon siya sa mga daotang kamot og pasayloon siya sa iyang mga sala. Wa gyud ko'y bisag gamay nga balita niya. Nisalig na lang ko nga makabalik siya nako. Then ang 6 months nahimong 1 year. Naminyo na lang si Alberto, wa pa ni balik si Denver. Ako pa ang ni-sponsor og lechon manok sa kasal ni Alberto. Naunhan pa ko. Lami na kayo ipanumbag og mga tao. Sige ako hinuktok mag-atubang sa motor ni Denver ug masakyan pa ba og balik. Ang mga manok niya kang papa ako natanang gipamaligya sa mga parehas nilang panit ng mga sugaron. Kaya maglagot lang ko magtanaw. Okay ra po ni papa kay dili na po niya kayang atimanon. Dayon, sa kagabi dihay na nuktok sa portahan o pag-abari na ako si Denver. Nakahilak yun ko nagtanaw niya kay nibalik na po dihang long hair o pungot og napunag daghang samad sa nawa. Siyang giingnan,
nganong dugay man ka ni balik. Mitubag si Denver, di nako mula ka og balik. Di na ka nako biyaan. Last na to. Mitubag ko nga, bantay lingid kang buhanga ka. Di nagyud ka nako huwaton pa. Nigbalik nimo na ako'y 5 ka buka na. Tubag si Denver, okay ra. Basta dili mo nako pakita. Naibtan po nako bungot si Verdugo, pero bisag iyahang bungot gimingaw nako. Sumoto ang dinha na po nagstay sa balay si Denver og nahitabo na pod ang angay mahitabo. Exercise og paborn og fats. Nahurot og pagawas ang mga daot nga seedlings ni Denver. Pero pagkabuntag, nakamata ko nga lain og tinan-awan nako si Denver. Nangutana siya, asang mga manok? Mitubag ko nga gibaligya na. Tubag siya nga, puing na. Anong gibaligya man nimo? Mitubag ko nga, mura manggod silag magkatawan na. Sungot ko mo ang gipamiligya na ako, Denver. Ngano bitawng dugay ka ni balik. Tubag sa Denver, o gipaatiman day nimo ni Alberto. Paita po dani nganong gibaligya man nimo. Imbes ki mag-homecoming party ko para kang Denver. Ang gilalis nun may tungod sa iyang mga manok nga akong gibaligya. Pero maayo ra pod nga gibaligya na ako. Kay wala na ko'y kagaw. Sumoto, nga perting sukua dyan ni Denver, kay gipang baligya nako iyahang mga manok. Murag mohagit na gid siya nako World War III. Pero sakit kay paminawon nga bisag wala na sila. Sila gihapon ang gipangita ni Denver. Mao nang naghila ko sa kwarto kay sungot kayo ko ni Denver. Siya pa'y dugay ni uli, unya giaway pa yun ko niya. Lami yun kayo siya akong ipatuyok-tuyok ni Alberto og tadaron. Ug akong ginan si Denver, pagpili Denver, imong manok o ako. Mitubag si Denver, nga mura magtawo ng manok kay ikumparar nimo. Ang ako alam ba nga nganong gibaligya man nimo nga kahibalo man kang mao ako ang lingaw. Tubag ko nga, kay nasungot lagi kong dugay ka ni balik ug mga baho pod sila iti. Dili ko ganahan. Tubag si Denver, mabaho gyud kay dili man nimo kanunay hinluan. Tuyok-tuyok lang jud among lalis ani tungod sa manok kay di gyud papilde si Denver. Ipatisok yun niya sa kuha nga dili isakto kong gibuhat. Pero dili pud ko papildi. Kay feeling na ko, sakto pud ko kay aron dili na pud siya sigig panugal. Ang resulta, wala mitingganay ana pagkabuntag hangtod gabi. Natingala pa si Papa kung naon sa Mindua. Na amnesia na ba daw may nga uyab mi kay murag dili na mi magkaila. Ayun akong Papa, day, taro nga ragon ang problema ninyong Denver. Lain ka paminawon sa silingan nga nagbuwag mo tungod lang sa manok. Bisag unsa pa panermo ni Papa, dili yun ko papildi ni Denver kay kahibalo ko nga sakto ako ang gibuhat. Dili ako ang kinahanglan nga mangayog pasaylo. Unya si Denver pod, dili na pod magtingog kay mas gimingaw pa siguro siyang mga sunoy kontra siyang uyab. Pero pagkabuntag, nakurat na lang ko nga diha natapad nako si Denver. Naghagok og nagakos pa nako. Lami yod tukon sa buing. Nakarealize ra yod nga ako ra ang makahimo sa pag-recycle sa mga daot nga seedling ug dili iyahang mga sunoy. Nigakos na lang pud ko niya kay gimingaw pud ko sa kumbuing ug siyahang body nga mohatag nako kainit. Bitaw, gimingaw ko siyahang mga gahing bukton. Sa iyahang ginhawa nga bahong snowber, sa iyahang tiyan nga naay mga bugon-bugon, sa iyahang tiil nga murag baril kabugat. Og siyang Dragon Balls nga mo'y gilangoy-languyan siyang mga daot nga seedlings. Habita, tanan-tanan niya gimingaw ko. Unsaon na lang kahagway mingawon aning tawhana. Basig mo kalit ranig ambak sa lawod og mo travel paingon sa nagkalayong dapit. Pero pagmata sa buing, nagpasuko-suko dayon po. Ako siyang gingnan, nagunsa makadere. Tabag si Denver, nga gimingaw gud nimo. Gibiran akong bungot kay atik nga sad. Mingawon rag magpagawa siyang daot nga seedlings. Ako siyang gingnan, ay sus, istoryahe Denver. Tabag si Denver,
Kapoy na sigig away, mo gihapon dili na mabalik ako manok. Tubag ko nga, kana gyud ug sabot ta nga sugod karon, putla na nang imuhang pagkahilig sa manok ug sugal. Kun dili, balik na lang kung diin kang planeta hagikan. Sumoto nga naghimo mig kasabutan ni Denver nga dili na siya manugal pa. Hangtod sa mo travel siya gan. Bitaw. Og naputol yun na ako ang ugat sa iyang pagasuperon. Dayon, dari na punta sa iyang daot niya nga sidling nga gusto niyang may bawan. Gusto lagi na akong mutubo og yun iyang daot nga sidling. Small na nga kadaghan ko ning gipatanom sa ugang yuta. Kay basin di ay og mutubo kini og mubunga. Buhaton yun na ako ang tanan aron kini mutubo bisag mosayaw pa ko sa uban daw akong himuon. Og kay naay ni-recommend na ako, ni-consult kog manghihilot. Dito iyahang gipahiluna o gipakondisyon ako matres. Aron kuno isog nga mosignit og mutuok sa mga daot nga sidling ni Denver. Ug nakurat pa kay ko sa iyahang recommendation. Ingon siya, kinahanglan ni human ninyo og palami day. Kinahanglan kang mobali. Tubag ko nga, unsay mobali nang? Tubag siya nga, kinahanglan kang balihon. Nga mong tiil tuwa si babaw, unya imong ulo tuwa sobos. Tubag ko nga, mura ko gibitay pabali. Mao ba naman nang? Tubag siya nga, aron sure gyud nga moabot sa matres sa mga seedlings. Suggestion ra po ni nako inday. Kay mao po na gibuhat namo sa kumbana. Naara na nimo og imong buhaton. Haka jaligi. Nag-imagine ko mura kog baboy nga gibitay ni Denver pabali. How cruel kayo. Pero og mao man ka na ibuhaton, hahamakin ko ang lahat. Og nisamot ko og kadeterminado nga himuon kay usa ka gabi, mingon si Denver, magpakasal na ta. Tubag ko nga, kanus naman? Ugma? Tubag si Denver, tarong ba? Masugot lagi ka? Tubag ko nga, ay syempre Denver. Dugay ra kong naghuwat ana, bisag ugma dayon magpakasal ta. Ang buing dili matago ang isi. Bisag lami upawan kay wala man lang ko'y gitawag nilang engagement ring ug nag-effort og propose with matching pangutana nga. Will you marry me? Diretso laman dayon ingon nga magpakasal na ta. Puros yun pait ni si Denver. Wala kay malasahan nga sweetness. Dayon in the next 2 weeks dayon ana, gikasal ming Denver. Dili ni father, kundi ni mayor. Yes, sa civil rami nagpakasal, kaya wanay daghang arte. Basta gwapa ang bride, dili na kinahanglag wedding gown. Bitaw, akong bouquet kay ako pa'y nag-arrange. Ugikan pa sa kong garden nga fresh na fresh. Simple rapod ang ganahan ni Denver, aron dili daghang tao, ug wanay mga prenup ug uban pa. Way daghang picture mahitabo. Basta maka-permalamig marriage contract. Og first time na ko nakita si Denver nga naka-formal attire. Naka-white nga long sleeves, murag na ay business meeting si sir. Kulang na lang attach case. Bitaw. Lami mo singgit og daplini ninyo kay ako anang bana. Then may nga si mayor, sure na lagi mong duha. Pwede pa mo back out ani. Ay, lami po nilang katanog ngipon si Mayor. Pangutanon pa man ta. Muatras palaman si Denver. Mitubag ko nga 101% sure na Mayor. Maong proceed na ta. Then ingon si Mayor, nga ikaw doy, sure na lagi ka nga pakaslan ning bayana. Tubag si Denver, nga sigurado na kaayo Mayor. Dayon nahitabo na yun ang pagpinirmahan o kontrata o sa wakas, nagunita na yun ako sa liog si Verdugo. Sa mga na to, nga niabot na ang oras sa akong misyon, ang magpatubo ang mga seedlings ni Verdugo. Gi-execute yun na ako og maayo kong plano aron walay palpak. Gipalayas na ako si Papa kay aron og maguba ang balay, dali rami makadagan ni Denver. Ang recommended nga 7 positions ni Manang, wala po na ako kalimte. Todo-todo na yun ni bahala nag mga bungkag. Kung maingon ko, hindi ko man na to Denver, ibali ko ha. Tubag si Denver, ha? Ano sa ibali? Ako siyang gignan, kita ka ning habol.
ibangan ko ni sa kontiil ug ikaw na'y bahala og asa nimo ihikot aron mabalik ko. Tubag si Denver, unsa ka? Kwaknit, pagpuyo ra gud diha bisag unsa man lang na imuhang maunahunaan. Tubag ko nga, no choice ko Denver, kay mga seedlings mga malnourished. Dili makasugakod sa biyahe. Mo nang kinahanglan kong magbali aron diretso na sila. Tubag si Denver, di sapod ka na. Tubag ko nga, wala kay labot. Basta kinahanglan ko nimong ibalik. Sa gusto nimog sa dili. Kasabot? Tubag siya nga, bahala ka di Asawa na ako, akong bitayon, murag buing. Mura kong nihimong tigre paghibalo na kung dili mo sugot si Denver sa kung gustong mahitabo. Hani mo na mo sige gihapon may gilalis to. Hangtod sa nihila ko aron mapasunod yun ako si Denver sa kung gusto. Kay dako gyud akong pagtuo nga effective ang giingon ni Mana. Ug ako siyang giingnan, maura na akong gusto Denver. Di pa yun nimo mahatag. Tubag siya nga, lain magud kaayo na imong gusto god, mura naman ko anag sa dista. Tubag ko nga, mao gyud akong gusto mahitabo Denver. Maura na ipaagi aron mabuntis ko. Tubag si Denver, kadagag paagi nganong kana pa mang ibalik ka na ako. Tubag ko nga, basta, ug dili ka, layas karon dayon Denver. Ayaw na pakita na ko. Tubag siya nga, Hais, ambot na lang nimo Hala, ibali manggod ka, idi ibalita ka niya. So mao na to, gisugda na yun namo ang paghimog usa ka milagro. With the recommended nga 7 positions ni Mana. Ang grabe. Murag nakaabot yun ko sa ikanapulong langit. Hapit may mabuntagan. Bisag kadlawon, tuloy-tuloy pa rin ang saya. Ang katry na'y hapit mo surrender. Halos wala na ako kabangon kay grabe ang 7 positions ni Mana. Kay 7 rounds mang Denver. Walang tulugan. Gibawi ang 5 minutes sa mo ang first. Unang utana si Denver, nga kaya pa. Tubag ko nga, wait lang. Sakit na kung patang Denver. Huwag maingon siya, pito man ka, ikaapat pa ganita, napay tulong. Tubag ko nga, pwede raman siguro upat. Huwag mitubag si Denver, huwag mo'y giingon, ato ay yung sundon. Gunit lang kay ako'y trabaho. Lami na yun kaayo ipanumbag ni Denver kay murag na ay gituman. Wala yun yung kusog sa nakomplete namong 7 niya positions. Murag gisaniban og daotang espiritu si Denver. Bad the romance kayo ang peg. Dahil human na mo, balik-balik na ko ingon ni Denver nga sa tiil na ako ibangan ng hapon. Kaya basig sa liog na ko ibangan niya pa. Kirig-kirig ang resulta. Dinakaabtan og buntag. Bitaw. Human nangita siya asa ko niya ibitay, naka-shorts na ko ana og t-shirt. Basig makaingon mo gula ko iso. Kipasaan pa ko ni Denver nga murag nakapasag sa ko siyang apaka. Walang ita siya kabitayan. Wana ko'y nahimo kay jutay-jutay na inyong ante. Samot nagdiha na'y pwedeng kahigtan sa portahan. Dito gihikot ni Denver ang tumoy sa habol og dayon ginay-hinay ko niyag pabitay. Nibali akong kalibutan og tanang dugo nako ni ambog sa kong utok. Moday feeling mahimong kwaknit. Di ba mo niya akong gusto? Pero murag nagbasol ko sa kong gihimo. Pero yun na yun ako nga worth it ni. Makaliwat yun ming Denver tungod anin. Tana si Denver, okay ra ka. Tubag ko nga, tanaw ni mo, okay ra ko Denver, sarap sa feeling. Siyempre dili. Tubag siya nga, moment kahanay mong gusto. Tubag ko nga, pwede mo support na lang ka. Pag ani, ako gihapon mag-antos kay mga anak pa. Ikaw kay tanaw-tanaw lang diya. Maayo kay naloy ang buing, gibutangan niya og lingkuranan akong uluhan. Aron didto mo tuko akong kamot. Unidong siya sa akong likod, og gisuportahan akong legs, aron dili magsakit akong tiil nga sige kita. Pwede na may mahimong acrobatic nga performance. Bitaw. Nalupigan na mo ang 50 Shades nga weak silang Anastasia o Christian Grey. Igo ara sila latos-latos o gapos-gapos. Well, ako, gibitay yun ko. Upside down ni Verdugo. Hangtod sa nasatisfied ko o dito ako nagpakuha ni Denver.
kay murag masuka na yun nako tanan akong ginamo. Kas ara pud to namo gihimo og wa na ko mosob kay basig mo buto na ang mga ugat nako sa utok. And then after a weeks, na-take na pod kog exam og nakapasar na bagyod ko. Aron mas exciting di sa Denver kaming duha ang naghuwat sa result. Logos yun ko mo ginhawa kay nakulbaan ko og maayo. And then positive. Nag-work ang 7 positions og kuwaknit style ni Mana. Nitubo ang seedling ni Denver. Nakagakos og nakahilak yun ko ni Denver kay makaanak na yun. Pero kaingon si Denver og nahuman na iyang kalbaryo. Sinugdanan pa lang to siyahang kasakit. Kay milabay ang mga pila ka adlaw. Moingon ako, hoy buing, gusto ko kapayas. Tubag si Denver, nga pila may imo. Tubag pud ko nga usaragot. Pila ka minuto ni balik si Denver og nidala nagkapayas nga hino. Then miingon ko, asa man nimo nagikuha? Tubag si Denver, anang gawas ko. Tubag ko nga, anang kapayas na to? Tubag si Denver, nga ogod. Then ingon ko, nga di ko ganahan na Denver. Gusto ko kanang kapaya sa silingan. Tubag si Denver, unsa man di ay ni? Di ni kapayas? Tubag ko nga, gusto lang ko kapaya sa silingan Denver. Pagkuha adto, ayaw ko ilaraha. Kay kahibalo ko kung anak ka sa tuwa magkuha. Naglagot yung maayo kay Denver kay sa muarang tanom nanguha sa Denver. Gusto ko salain siya magkuha. Ug diha kay taod-taod ni balik na pud sa Denver nga nagdala og kapayas. Ug mingon si Denver, darao, gipangayo na ko ni sa tuang silingan. Ug sa wala ko kahibalo, mura na pud ko gitulisok sa kasuko siyang gingon. Ako siyang gingnan, nganong gipangayo man nimo na Denver. Gusto na ako kawaton ra nimo. Tubag si Denver, nga unsa? Tubag ko nga, di ko gusto ana. Gusto na ako kanang kapayas nga kinawat nimo. Tubag si Denver, nga pagtarong ra gud diha. Nganong kawaton man ako nga makasab-an pa lamang ko. Tubag ko nga, gusto lagi ko nga kawaton nimo. Kuhain ako kinawat nga kapayas ba. Naghilak ra gyud ko og maayo kay gusto ko kinawat nga kapayas. Lami ni gyud kayo ikaon mong sige na ko gihila kay di man masugot si Denver. Maayo kay diha si Papa, di nakasabot nako. Si Papa, kawati laman na ato Denver. Kay sugo man na sa bata god. Ingana po ng inahan ani kay kuyaw kay mangala. Mahimo tang sadan. Basig makuhaan no ni imuhang asawa. Sumoto nga way nahimo si Denver og nangawat og kapaya sa silingan. Natingala pa ko kay pagbalik kay naa na siya samad sa bukton. Nasama di ay sa gate nga naay mga buak nga bildo nga gibutang kay nakuratan siya sa ero. Pero wala ko'y pakiniya kay naglaway-laway ko siyang kapayas nga kinawat. Ug daghan pa ko gipangala nga halos balihon na ni Denver ang kalibutan. Nang uban tinuod, ang uban gama-gama ra na ako kay ganahan ko magtan-aw nga masungot sa Denver. Malipay ko nga mapahibalo ninyo nga dihay usa ka seedling nga Denver ang dili daw ug kini ni tobo og ni bunga. Effective ang 7 positions og quacknit style ni Mana na shot sa banga ang seedlings. Og dinhi na lang gyud ko taman. Basig makatabang pud to sa mga partner ninyo diha nga daot pod og mga seedlings. Just follow the instructions above. Siguruha nga sa tiil mahikutam. Dili sa liog kay putol gyud ang ginhawa ninyo. Ug ang gihiktan siguruha nga ligon aron dili mo maugsok sa semento. Ug ayaw pod kalimti ang 7 positions. Pag-research pod mo pag may time. Ug mga positions basta 7 kabuk yun. Bisag 12 positions pa aron tuloy-tuloy ang saya. Bahalag mga busga.